Ang balaan nga kasulatan gitugas sa katawhan aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog tuloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayon tao, di ay miayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kanisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog tuloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog tuloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Busa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog tuloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Sa suwan nga may tubig nga buhi,
ang 10 minutes na day, no? Ang panagiusap sa duha ka gugma may kalipay ug balaanon. Ang pagbating hingpit nga dili hitugnan gihatag sa Diyos nga Amahan, o pagkatamis nga saligan sa bugtong niyang anak nga si Jesus. Siya ang maglilipay sa tanang panahon, di tupngan ang kalipay dayon. Ang dakong pagsalig sa gugma ni Jesus may pagbati nga di hitugnan. Maghatag og kalinaw sa panimalay kay si Jesus andam kanunay, o pagkatamis nga saligan sa bugtong niyang anak nga si Jesus. Siya ang maglilipay sa tanang panahon, di hitugnan ang kalipay dayon. Dayon ta si Jesus sa dako niyang gugma, siya ang grasya sa panimalay. Iyatang bantayan sa tanang panahon, bisan hangtod sa kahangturan, o pagkatamis nga
sa gugma ni Kristo. Kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawatan. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Hello, hello, hello. Maklaro na ko nimo diha. Oo, naghang ako ang laptop. Eh, ikon diha. Yan na yun. Basta magsugod na. Pwede nimo pasahan kadali dungdan si Kuan si Evangelism King Andoyan kay mo toy duha mo gud ang moderator sabot ni Kapatid Jere. Sindira sa link nimo. Sige. Okay raman. Kaya pagawas na yun na. Ang kanang gi-share sa imuha nga link, i-share lang sa iya sab. Pagawas niya. Bakit ako nagupo karon? Diyan na, kanang susod. Saan na, susod. Kanta pa. Kalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawatan. Ang saad niya may ganting madawatan. So
Usa kita karon magamadasikon atong kaluyahon tanan pagwagtamon higala igsuon gugma padayunon aron atong maangkon kalipay nga lunlon damgong langit nun pangandoy ko langit nung kalipay maangkon mo kahadlok mawala pahiran ang luha kasubanan mahanaw ang tanan kasubanan mahanaw ang tanan kasubanan mahanaw ang ang atong kinabuhi matahom sama sa bulag mosidlak sama sa adlaw sa sayong kabuntagon apan dili gayud kay hinulaman lamang ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan kay siya nagantus man sa krus nagpakamatay siya sa atong sala tungod sa dako niyang gugma ang atong kinabuhi lumalabay lamang dinhining kalibutan mahanaw dawaso kay hinulaman lang sa magbubuhat ning tanan ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan kay siya nagantus man sa krus nagpakamatay siya sa atong sala tungod sa dako niyang gugma o karon Ginoo ko moalagad ako kanimo kining kinabuhi ko itugyan kong tanan hangtod sa imong pagbalik o guhaon mo ako ato lang hinumduman ang magbubuhat sa tanan kay siya nagantus man sa krus nagpakamatay siya sa atong sala tungod sa dako niyang gugma tungod sa dako niyang gugma
ni Kristo, hadun na kayo, ug ang mga Kristohanon, iyan ang pagadadon, dito sa iyang ginharian, nga walay katapusan. Ang pagbalik sa Ginoo, haduon na kaayo, ang tanang mga ilhanan ato nang nabati ug nakita na, ug ang mga pagsulay ato lang ikalipay, magampo lang kanunay kay ang Ginoo mo tabang man kanimo, dili na maglangan-langan sa atong pag-alagad, kay ang pagbalik ni Kristo, haduon na kayo, ug ang mga Kristohanon, iyan ang pagadadon, dito sa iyang ginharian, nga walay katapusan, dito sa iyang ginharian, nga walay katapusan. Tanawa ang mga langgam nga naglupad nga malipayon, di atiman sila sa Diyos. Di ba ikaw giatiman usab, gihatagan sa tanang gikinahanglan, daygo nato ang atong Diyos, siya ang hari sa kahitasan. Tanawa ang mga bituon, nagasidlak nga madalihon, di atiman sila sa Diyos. Tanawa ang mga bulag nga nabuhi sa kapatagan, di atiman sila sa Diyos. Di ba ikaw giatiman usab, gihatagan sa tanang gikinahanglan, daygo nato ang atong Diyos, siya ang hari sa kahitasan. Tanawa ang mga isda nga nagpuyo sa katubigan, giatiman sila sa Diyos. Tanawa ang mga panganod nga naglutaw sa kahanginan, giatiman sila sa Diyos. Di ba ikaw giatiman usab, gihatagan sa tanang gikinahanglan, daygo
gugma sila sa Diyos. Ang saad dito sa langit, may puloy ang dayon. Unya dito, walay kagul-anan. Busa mo kuyog ba ikaw, uban ka nako, igsoon ko ayaw na paglangan-langan. Mauihan dumsa ka, singka-singko nga malipayon, nga maka puyo gayo dito. Pagkatahong puloy-an ni Jesus giandam, alang sa tanan nga nagtuman. Busa man la kaw nakita, samtang may kahayag pa, kay kun mangit-ngit wala na'y makapanaw. Samtang kita magapanaw, ba't nantang pailom, kay ang ganti kinabuhing dayon. Mga dalan nga malisod, pagasubayon ta, igsoon ko ayaw na pagluya-luya. Mauihan dumsa ka, singka-singko nga malipayon, nga maka puyo gayo dito. Pagkatahong puloy-an ni Jesus giandam, alang sa tanan nga nagtuman. Busa man na kaw nakita, samtang may kahayag pa, kay kun mangit-ngit wala na'y makapanaw. Maison paabot-abot ta og gamay tungod kay dunay mga kakulian sa tuang technical problem sa pikas linya, no. Dili kasulod si Bro Jerry Laig ato ang partner sa atong kanto karong hapuna. Kaya mo na nga Propesya. so paabot-abot ang sa tagamay mga isona sa atong mga viewers sa atong Facebook Live, FB Live discussion karong kahaponon, kay doon na pa'y gamay kakulian sa pikas linya. Unya mobalhin ta igsoon og linya dito sa gitawag og Zoom sa pag-aralan natin ministry sa Luzon. Sila mo'y mag-host karon tungod kay limited ang gitawag og StreamYard ni Brother Dan Maasin. So muna nga naghuwat na nato sa link o mga sumala sa mga pagsabot-sabot nga anay buhaton para nga tuloy-tuloy, no, ang ato ang mahitabo nga diskusyon, sharing, ito lang tawagon ni Soon og friendly brotherly sharing, nga adunay mga topiko, adunay mga gitawag og mga rules nga din ato ang subayon, no, sa ato ang himuon karon nga diskusyon mga kaisunan. So muna nga hulat-hulat lang sa kay atong hulaton sila kita ganiha ta alauna ay punto gud pa alauna nag-live na ta para sa tuang diskusyon, pero sa to say nga medyo nihinay ang internet sa pikas linya
mao nga nawala sila isuon sa ere, no, nawala sila, dili sila basta makasulod. So muna nga naghuwat na lang ta sa ipasa nga link sa gitawag og Zoom sa ato ang mga kaigsunan diha sa pag-aralan natin ministry sa pinaagi ni Brother Herbs Tunyakaw. Ato sa bigsoon nga mausab atong mga atong technician diha sa mga nga studio ug tang sumat sa iya nga gi-offer nga pribilehiyo nga makahimo ta sa tuang Facebook page live online discussion karong hapon na. So pailob-ilob lang ta basta kay karong adlaw mahuman lagi gud ta mga iso, no. So manimbaya na lang ko sa inyo hatanan diha, manimbaya sa ko sa inyo diha samtang kuan kana ang atong i-grab ang opportunity while nagpaabot ta sa Zoom meeting ID nga ilang ihatas to. Diha kay Bro Jong Hong, mato pa niya kumbate pastor. Thank you so much bro. Happy trip asa imong going ron bro. Diha kay Christy, kay Brother Ruben Gambi sa Tandag City. Diha kay Rowena Labaho o Panabo, Davao del Norte. Diha kay Geraldine Jalde Beltran. Diha sa tingog sa kamatuoran, asa mo nga link mag-debate pastor kay mutan-aw ko. Hulaton lang nato ang link ihatag sa link sa pag-aralan natin ministry. Dito may musulod kay dili sufficient ang gitawag og StreamYard ni Brother Dan. Tungod kay daghan kayo ang gustong mo join, niya muna nga naglisod og sulod si Brother Jerry. Mao nga salamat nga nag-offer ang atong mga kaigsuonan, atong mga suod nga mga higala, no? Diha sa pag-aralan natin ministry diin ilang gi-offer sa tuwa ang ilahang Zoom, no, para nga makasulod gyud ta maison. Hello. Natumanang andam ka na ba igsoon ko handong mga mubalik siya mao'y handong saka singkasing ko nga malipayon Oo. nga maka puyo kayo dito pagkatahon puloyan ni Jesus giandam alang sa tanan nga nagtuman busa man Sige, ipasa lang na si- ikaw na kita samtang may kahayag pa kay kun mangit-ngit wala na'y makapana kay kun mangit-ngit wala na'y makapana. Sige, Gabriel. Send. Oo. Sinda na. I-message si King. King ka na maghatag ng kuhan. Kung King ikaw na mag-send ka.
Ano po ito? Studio po ng pag-aralan natin. Inilagay doon din. Ang akong kasingka sinakalipay tungod kay Ginoo. Doon sa ano bro, sa may more po. I-click nyo yung more. Sa akong Diyos, walay lain, higugmaon ko. Pero pag hindi ka host, hindi ka makapag-live ano? Jesus lamang kayo, kay siya. Ito maganda kasi marami tayo dito. Connected na sa dito ah. Di pa ka magana dito. Ay ang ilaro mo doon kay ang audio. Yan connected na dito kapag iana na nimo dito. Ano audio da no nila? Participants, chat, share screen, record, reaction. Asa may more din yun, man. Thank you, thank you. Okay, ko. Kaso na si Kwan. Si Kwan sa moderator. Asa may live ani man? Kailang gyud. Kailang signal pa internet. Rather than ginawa po kitang co-host po. Yes po, thank you. Naano ko na. Ano. Thank you. Lahat po ng mga debater po natin, ginawa ko na rin pong co-host. Salamat po, salamat. Di ako marunong mag-live dito. Hindi ko alam. Wala ka nakikitang ano bro, yung ano po dyan. Wala, ang nakalagay kasi dito, security, participants, polls, chat, share screen, record, breakout rooms, at saka reactions. Yan lang. Pinatanggap na rin. Ano bro? Diretso mo ba ng live? Ano na? Oo, di ba pwede ito i-live yung Zoom, may pwede na i-diretso mo live, di ba? Sige, ang host lang po talaga ang makakapag-live niyan, pero sige, gagawin na lang kitang ikaw mismo ang host, mga co-host na lang kami para ikaw na lang din ang magko-control ng mga ano. Hindi pwede magdalawa, hindi pwede no? Isa lang talaga. Mga co-host lang po, pero yung pinaka-main host lang po talaga ang makakapag-live. Pero kung yan ang way na para makapag-live ka, gawin kitang main host po talaga. Bakit tayo niya, hindi ka magla-live? Hindi mo mag-live? Okay lang po ako kasi makakapag-live naman po ako dito kasi may iba sit up po kasi. Tama. Sige. Ikaw, partner, maka-live ka, partner. Naghanap ba maminaw ba? Rather than pa, open muna po ako ng camera nyo kasi dalawang moderator kasi dito. Partner, nag-live ko partner. Ina lang sila pasan, mag-view na lang sa timbangas ka matuoran. Nag-live na ka, partner? Oo, nag-live na ko. Tulo ka unit na akong gamit partner para makakuanta. Okay, kuan kayo, low spec ang app sa ang laptop, dili makadalag ubang mga kuan, maglag. Maghang.
naanad mo sanay mo ko sa cellphone ako nga Zoom nung mao din mo kuan. Ayun na po, Brother Dan, ginawa na kitang main host po. Ay, thank you po. Patay na po kung makakapag-live na po. Try ko, tignan ko. Ayun, meron ng more. Meron ng more. Live on Facebook, okay, meron. Ang kanang pag ano. Ay nang tiyog dili mo sulod dito. Oh, di ang Facebook na panin. Ito mga mo. Pero ya yan. Mixer. Miingon ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay laing makaadto sa akong amahan gawas kon pinaagi ka nako. Si Jesus miingon ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay laing makaadto sa akong amahan gawas kon pinaagi ka nako. Gawas kon pinaagi ka nako. Sa tagna nga naguon ug nagsubo imong dughan tungod sa pagsulay ug kalisod mag-aawit ug magampo lamang ako kan Jesus siya mutabang ug lipayon niya ako adlawng tanan magauban siya kanako kay gimahal o gipangga niya ako marawit. Mga ison, hulat-hulat sa kita kadali ha, mga kapatid. Wait lang ta kadali kay medyo
kinaang na problema to ang nagbalhin pa ta og pikas linya, no? Ibalhin ta sa linya sa pag-aralan natin ministry. Thank you so much kay brother Tunyakaw, kay brother Johnson Amikan, atong mga kaubanan diha sa ministry, no? Thank you so much sa pag-offer nining maong Zoom meeting. So atangil nyo higala nya manimbaya sa ko sa inyo hadi be samtang mo nag na minaw-minaw, Tagalog na lang daw po, depende na po 'yon. O wala pa magsugod ison mato pa nitin yung maturan makita inyong live debate pastor ot diri makita din eh. Oh, yan, pwede na yan. Malakas na yan boses natin diyan. Hindi mo dahil kumadaw hindi anak nito no? Okay. So, salamat kayo ha sa brother Dan Dario, ang kalusinari pa. Ano po pa ano naman po yata kayo ni brother Dan, pasin na lang po ng send ko yung link sa account ko po. yung account na Dario na yan? Ano po, Herbs to niya ako po. Ano ba? Herbs po, Herbs. I-send ko po yung link ng account ko. Sige. may inasikaso pa po mga kapatid. Sige bro. So, thank you so much sa atong mga viewers nag-view karon ha. Diya kay Eric Boris Inday de los Rios. Kumusta po? Kay Bing Esclamado Sal of Canada. Kay Julie May Incidencia Rivera, kay Larry John Baco Idanio, kay Sara Tinio, kay Rains Padua, Tagalog na lang daw po. Okay. Depende na po yan. Pero bakit po ba ang sound kung minsan malakas ngayon po ay wala na? Ayan, mayroon na. Kasi kapatid na Gisa Angel, White Pascual, nag-request siya, Tagalog na lang daw para makasabot po ang uban. Depende na lang po na, halo-halo lang na itong buhaton. Kaya nga po dapat makita sila. Maya-maya po makita na po sila. Dapat sa wala pa ang time, gisit up na para, sige lang. Kay Jennifer Gimong, diha kay Presidente Kamatuuran, excited lang. Okay. Sige lang, sama lagi na. Excited, may kita tanan ani. Marunong po yan bro, bakit Tagalog? Kahit Tagalog or English. Depende na karon sa ato ang kuan ison. Ito ning sa ni. Wala na rin. May pagkuhan niya. Marunong po yan kahit Tagalog or English. Mateo translation. Panga kung minsan sila Hebrew at Greek, nako, problema na po yan. Wala po kami makita na tao. Picture lang po. Maya-maya po. Maya-maya po. Ila-live na po namin. Sige po. Maya-maya, hapit ata magsugod. Sa lahat natin mga viewers, maya-maya mag-umpisa na po. Inaayos pa po yung mga linya natin. Pasensya na po talaga ha. Mahingi po kami ng dispensa na medyo matagal tayo nakapag-umpisa. Pero matagal na po ako nakapag-live. Kanina pa po ako nag-live. Kaso lang na may problema. Yung ating ginagamit na StreamYard, pinalitan natin ng Zoom sa pag-aralan natin Media Ministry. Kaya nagpapasalamat tayo ha sa mga sige lang, baka mahirapan tayo sa kalisod pag magtagalog lahat. Halo-haloin na natin to hanggang sa makakaya natin. Naka-live kayo sa Zoom, Pastor. Hindi po ako doon sa Zoom ng depende na po yun, no? Di lagi kaadyo mo madungog ang pikas, Pastor. Wala pa. Naghulat pa min sa pindot sa kuan. Nagplaster pigad sila.
Oh, hindi pa marinig yung sa kabila kasi inaayos sa po. On air natin ito sa Facebook pag matapos na po yung inaayos na mga communication. O wala pa, wala tayo lang ato ray pakita ro makakita ra mo sa kagwapo aning mga panauhin din sa kuan sa ato ang live discussion karon, no? Brotherly discussion sa ato ang mga kaigsunan. Sa Mika Noya watching live from Kagwait. Godspeed po, Pastor. Thanks God. Medyo may mga problema sa kabilang area, no? Kay Jovi Datela Surong. Good afternoon po. Diyan sa Santo Tomas. Marcelita Magnawi watching from Butuan City. Thank you so much. Kay Gina Cortez Solosejar watching from Bayugan City. Kay Christopher, kumusta po? Naintindihan mo ba yung talata na yan at mayroon bang binanggit na general? Okay, sige lang po. Hayaan natin yan. Hayaan lang natin yan. Mamaya na po yan. Hindi pa po nag-umpisa yung discussion kasi inaayos pa po yung linya sa kabilang dako, no? Kabilang dako. Medyo may konting problema yung linya nila. Okay, sa lahat na nag-view ngayon, kumusta po kayong lahat sa atin pong kay Larry John Baco Edanio. Pastor, ipanimbaya si Novin Baco. Kay excited na kayo. Kumusta dia? Ay pala excited na. Anda mo di oguan. Tubig. Dili juga makita Pastor Miguel Birandal ni Pastor. Bisaya ara Pastor para makasabot mi Pastor. Sige lang. Bisaya lang sa takaron. Ato lang hulato na kasi tamog Tinagalog ani. Mao gyud. Yes, bro. Ikaw na lang ihatag ko lang sa imo ang time sa pag-announce sa mga door to format. Ako na lang basa. Ikaw na lang basa. Ang timekeeper Murag inaasa imo ang kopya sa roll sa kuan format. Pero kita naman kano, maura man to, mabuo lang man to ilahang kuan. O dire kita na mo nako. Okay. Unom. Ang last man dire kay dungagi partner unsay kulang. Oh. So basig madugangan na nila ron depende sa sabot. Sige, ready na mo. Start na tayo. Okay. Okay na set up na tanan? Ready na. Sa ako dire, ready na ko dire. Usa ka ni ako sang i-finalize ang mga pangalan kay basig masala ko pag mention karon malahi ang mong kaatbang ni ani. Dario bro no? Dario. Dario Losinyara. Losinyara lagi. Losinyara. Usa ka ni position nimo bro sa kan bro? Kuan lang. Pastor magwawali. Pastor. Evangelist. Okay. Bro Jerry. Sige lang. Unsa lay pagpailan ako sa imong bro Jerry. Mao na nay dawata bro. Kun ilang niya kuan. Start ta? Okay. Pwede na. Bro, Jerry, wa mo lagi tingog bro Jerry lagi. Pero ikaw ra man sige okay. Sir? Vlog. Adot ni. Wala si bro Jerry.
ano. Wala man si Bro Jerry lagi? Asa man siya? Sa buhaton. Buhaton. Sa buhaton. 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 Sino? Wala pa man si Bro Jerry. Lagi. Okay na. Okay na. Diha man to ganihaw nya nawala man. Sa kahit problema basta ginihin na ilang internet. Okay na ba atong signal diha? Off na lang. Malunggan sa Facebook. Bro, na-accept na ako, bro. Bro, na-accept mo na yung ano, yung request sa biblical discussion. Yes, Editor? yes po. Naka-live na po. Alive na pala tayo. Sige. Sige, mang-share sa tadari. Tindog. Si partner Jerry na lang atong gihulatan, wala pa man siya. Sige, paabot na kita. Sige, naputol siguro yung linya. Ako siyang gichatan. Wala pa man lagi. Oo. Sulayan akong tawag, be. Sulay daw tawag, Brother Dan. Na kay live program, Pastor Dario? Oo, naka-live ko sa akong Facebook page, Timbangan sa Kamatuoran. Okay, mauna imong Facebook page. Oo. Pwede ninyo mag-view sa... Matag adlaw na ang inyo imong kuan? Oo, kada gabi akong program, 8 to 9. Sa gabi Domingo pa yung Sabado. Wala ka tubag si Bro Jerry. Basig nagkambasero, basig naapay gitrabaho. FB page. Search lang, i-search. FB page. Timbangan. Timbangan sa Katarungan, Kamatuoran. Kamatuoran. Usa oras gani? 8 to 9 sa gabi 9. Internet. Naka-live na po tayo. Para natin po. Sige, ano lang tayo. Hintayin tayo ng konti kasi si Bro Jerry hindi pa nakapasok. Pasahe daw siya og link, Brother Dan, kay nawala daw yung link. Brother Dan. Sige. Pasahe Nawala, siya nawala daw. Nag-send sa ako. Okay, balik na po kung nagpasa sa iya. Oo, ibalik basa. Ipasa sa kuha. Na-delete siguro. Manimbaya sa kog pagpadayon sa atong mga tigpaminaw sa ato ang Facebook page, no? Manimbaya sa kog padayon kay daghang kayo mga nag-view sa ato ang Facebook page karon. O naghang.
Virus ano to? Ha? Ha? Ano? Ano? Latas ang mudagan. Hulat-hulat lang sa taha kay pan ato mga listeners dia, ato mga viewers ngayong hapon dia kay Pastor Ramon Sarno Ceballos. Good PM Pastor, watching from Cebu City. God bless you Pastor day. Ngayong hapon Pastor, watching from Kinabigtasan, Tago, Surigao del Sur. Kay Brother Terso Idoliantes Lopez. Ngayong hapon Pastor, watching from Carmen, Davao del Norte. Si Eric Boris pato pa niya gapanipa nako ka-excited ako kaayo Pastor. ayaw padool mo ni kuan kay basig masipaan mo. Sana po Tagalog din po. Sige lang kapatid. I-translate niyo na ng Tagalog diyan. Diyan kay Gideon Shegatinyo watching from KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Ito mga viewers bigala. Kay Big Boss Pastor, I'm watching from Negros Oriental. Manimbaya sa ko diri Brother Dan ha sa mga viewers na to. Kay Prelin Kanoy Tabar, mayong hapon tanan, brethren from Muhon SDA Church, Argao SDA Church. We are watching. God bless. Thank you so much. Diya kay Rains Padua, nag-view sa atong programa. Kay Marcelita Magnaye, atong mga viewers. Kay MC Tibor, kay Brother Nonoy Lantaya, mayong hapon diya sa Tagum. Diya sab kay Anastasio Alipato, diya sa may diya sa may Rosario, Agosan Sur. Diya sa may Okay. Pagiging admin bro. Participants pala. Dito yata sa participants yan. Okay na po. Okay, andyan ka naman pala. Pwede mo naman palang kunin. Sige. Okay na, start na ta. Okay na. Ready na ba ang tanan? Ready na. Tugda ng Orimos? Sorry. Okay, start na ta. Bro, Jerry, ready ka na bro? Gahapon ra ko ready pero may signal. Connection lang dili. Bro King, ando yan, Bro King. Naka Bro King? Okay na. Pagawas imong kamera, Bradan, kay aron makita kasag ka sa pan. Hindi ko lang ipagawas kayo, ipagawas na ko na. Ako lang i-open. Kana. Sige. Pwede naman kahagtanan, start na. So makausap pa mayong hapon kanato tanan mga kahigalaan og mga kaigsuonan ako diha kang Kristo karon. Bless kita karon niining kahaponon tungod kay makasaksi kita sa usa ka dialogo tali sa duha ka mga evangelist sa lahi-lahi or duha usab ka pundok og nagdala sa usa ka pangalan Seventh-day Adventist og kauban nato karon ang ato ang kauban usab o moderator nga magpatunga niining dialogo si Brother King Andoyan og ihatag na ko siyang kahigayonan unya sa pag introduce sa iyang kaugalingon og sa pagbasa sa mga rules. Apan sa dili pa ako usab nga itimbaya ang tanang mga kauban nato karon diri sa Zoom. Ilabi na ang pag-aralan natin ministry nga nag-provide gyud sa ilahang Zoom agod nga mahitabo kini nga dialogo og makaambit
ang tanan nga gusto nga makapaminaw sa maong debate. Ang debate karon mga kahigalaan kini isgutan or istoryahan sa duha ka manog debate sa maong nga iglesia. Ang usa sa Seventh-day Adventist under sa General Conference or Seventh-day Adventist General Conference, og kini ang pamahayag no niining side mao si Brother Jerry Laig. Siya mao ang presidente sa Three Angels Missionary Endeavors and Dedication in Action or 3A Media Ministry, og doon na usab siya Facebook page nga ginganlan kini pag-uting kay sa kamatuoran. Siya na lang ang bahala karon mga kaigalaang makaigsunan sa pag announce dugang sa mga programa nga anaa sa iyang Facebook page. Og kini mga kaigalaan usab ang iyang kaatbang sa karon, usa-usab ka membro, pastor og evangelist sa usa ka pundok, usa ka bahin or organisasyon sa Seventh-day Adventist Church Local Conference Incorporated, og kini sa persona ni Pastor Dario Lucinyara. Og Pastor Dario Lucinyara, doon na siya FB page. Ang pangalan ni Timbangan sa Kamatuoran, og live siya. Na siya program matag gabi alas 8 hangtod alas 9 sa gabi ang iyang programa. So pwede kamo makapaminaw sa iya kung kamo available og doon na kamoy bakante. Sa dili pagid kita before nako ihatag kang Brother King Andoyan ang panahon sa pagtimbaya og sa hatag pagdugang nga mga announcement ato sa kining pangayoon sa Ginoo ang balaan nga espiritu sa paggiyag pag-ubay kanato pinagi sa pagbukas sa pagampo atong i-request ang affirmative side sa open sa pagpangamuyo. Isa ka affirmative, Brother Jerry? Bro, okay na bro? Okay. Dalaygon mahiyaw na mga Diyos intak na karon sa kapunon, tagay kami og dugang pang kadasig sa pagpamati aron monutaw kini ang kamatuoran, ang kinatibuk ang kamatuoran. Panalangin ni matag usa ganamo nga masabtan gayud kini para sa kayuhan sa matag usa. Salamat sa pagtubag, pasayloa kami sa among sala sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Okay, hatag na kong kahigayonan sa ato ang sa akong kauban nga moderator, Brother King Andoyan. Bro, imuha ng panahon. Okay. So, maayong hapon sa tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, ingon man sa atong mga tagapakinig, no? Na nasa mga OFW, kay live man ta karon. Live siguro ta sa page ni Brad Dan usab, ingon man kang Pastor D. So, maayong hapon, ug pasensya na sa gamay nga medyo delay tungod lagi sa technical issue. Pero naa na ta igsuon sa ato karon nga pagsugod ug sa di pala tusugdan ato sang basahon ang gipasa dinhi sa atoa. Ingon nga moderator mga igsuon ang tema ug ang rules format sa maong sharing. Sa atong affirmative mga igsuon, mao si Bro Jerry Laig ug atong negative side mao si Pastor D. Lucinyara. So ang tema nila nga ilang paghisgutan karon mga igsuon ning kahaponon pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist General Conference mao ang matuod nga nagdumala sa iglesia sumala sa Biblia og referensya. So confirm lang ko sa both side og mao na ba gid ni ang tema. Okay. Mao naman ay nabutang dia, mao naman ay na-post, so di na nato pwede mausab. Okay. So mao na ni siya mga igsoon, final na ni siya unya ang ato diri nga rules and format sa debate. No, tahoron ang moderator, walay mga fallacy, no, walay mga personal attack, no, ato na siyang likayan. Unya tubagon ang categorical, no, question usa mo explain, no. So atong iklaro sad ni kay wala man diri nakabutang sa rules sa Bro Jerry og pila ka seconds ang pagtubag sa mga pangutana. 10 lang bro. 10 seconds lang. Okay, so mao na mga igsoon. 10 minutes. 10 minutes, bro. Di ba taas kayo ng 10 minutes? Ade ba ang question and answer? Oh, pero sa pagtubag,
Pila ka 1 minute seconds? ang emphasize. 1 minute lang. Okay. So mana no? 1 minute pero ug naay categorical nga pangutana tubagon og una. Okay, so dire ingon dawaton ang mga sinulat ni Ellen White onya bisan unsa nga version nga Biblia atong dawaton dinhi. Unya duha ka barog affirmative mo tong ingon ni Bro Jerry tag 10 minutes. Mangutana negative 10 minutes usab. Unya tapos negative na pud ang mo pabarog 10 minutes. Pangutana na sab ang affirmative. Sa ikaduhang barog 5 minutes ang affirmative mangutana og 5 minutes usab ang negative. Unya lastly walay side comments no ug mangutana utana ra gyud direct question. Unya walay side comments. So mao ra man ug mora man ni siguro ang atong rules kay wala may gidugang ato na ning sugdan o kinabang na both parties. Ang nadugang diha dong king katong 1 minute ang tubag. 1 minute. Okay. No, noted pastor. So mana to og ato sang di pa natusugdan ato sang ihatag sa ato nga ang pagtimbaya sa ato nga affirmative o negative. Bro Jerry, pagtimbaya. Muna to, mga kaigsunan ng paminahon lang ninyo kay wa man may mag-debate dinhi kay para nga malibog ta nag-debate mi dire kay para nga makasabota side by side no sa atong sa pikas planeta o dire sa ato para nga masabtan yung gini mga isyu. Oh. O gatong pasalamatan ang tanan labi na sa nagsubaybay sa pagutingkay sa kamatuoran at sa lahat ng mga kapatid natin sa Luzon, pasensya na kayo diyan kasi hindi kayo marunong magbisaya, kami marunong magtagalog, gahi pero okay lang. Walang problema. Okay, mara to Mr. Moderator. Okay, dang salamat Pastor D. Okay, daghang kay salamat ug mayong hapon sa tanan natong mga viewers karon sa ato ang ipahigayon nga diskusyon diri sa kanginan ug sumala sa giingon sa atong affirmative nga dili ta wala ta nag-discuss aron nga maglibog kun dili na kanimo ang katungod sa pagtimbang-timbang sa matag punto nga gipamahayag karong kapunon ug atong pasalamatan ang pag-aralan natin ministry sa pamagitan ni Brother Johnson Amican ug ni Brother Herbs Tunyakaw atong mga higala ya og ikauban diya sa ministeryo sa pagmantala. Salamat kay silang gi-offer. Ug atong duha ka moderator karon nga nagsakripisyo gyud sila moderate ani ato ang nantugi Brother Dan ug si Brother King. Thank you so much. Sa ato mga viewers, Luzon, Visayas, Mindanao ug bisan pa sa gawas sa nasod. O bisan pa sa gawas sa nasod no, ginapaminawan ta pinaagi sa tuang Facebook page sa Timbangan sa Kamatuoran sa pag-aralan natin ministry sa ato usab nga gitawag og pag-utingkay sa kamatuoran ug dinhi sab sa Facebook page si Brother Dan sa Biblical Discussion. Thank you so much ug mayang hapon. Hold on and then ang Dios o ang kalina magpataliwala natong tanan. Alright, so mao to mga igsoon atong nadungog ang atong duha ka magsusulti karon ato nang sugdan 10 minutes atong ihatag og una kang Bro Jerry Laig ang 10 minutes. Bro Jerry. Okay, salamat kayo og maayong hapon kanatong tanan kay okay ba na marinig niyo ako? Dungog bro, dungog. Okay. Ano, magsaksak sinagol tayo. Plain tayo nga Bisaya. Pero sa alang sa mga kapatid natin, kapatiran natin sa Luzon, pasensya na kayo. Kasi hindi pa na-set namin yung Tagalog ang salita namin. Yung mga logic namin, hindi yun papasok pag Tagalog ang salita namin. Pero okay lang. Wala namang problema. May translator tayo dyan, si partner Amican. Okay nang nining orasa pamatud-an ako nga ang Seventh-day Adventist General Conference maong matuod nga nagdumala sa iglesia sumala sa Biblia og referensya. Siguro mangutana mo nga
may general ba sa Biblia? Oo. May general ba sa Biblia? Sa Biblia, walang general, mga kaigsunan. Pero sa English, sa Bible, naa. Kanang Biblia, Bisaya man na. Kanya, mangutana nga, naabay general conference sa Biblia? Wala. In English man, pero naabay general conference sa Bible? O naa, kay in English man. Atong basahon, ang importante ang general, mga kaigsunan. Hebrohanon 12:23. Sinsya na kayo ha nga may nagpanday dito. 12:23. Okay. Maladre, to the general assembly and church of the firstborn which are written in heaven, and to God to judge of all, and to spirits of just men made perfect. Sa to pa, may general, no? General assembly, may siguro doon naman gani general massage, partner, no? May general massage. Ikans kumingking, padulong kumagko. Oh, yun ditag general massage. Ang pangutana, yung conference. Sa Biblia pa lang nga, sa Biblia pa lang tayo, kapatid. Anong sinasabi dito? 2:6. Okay. But on this who seem to be somewhat, okay. Oh, for who seem to the somewhat in conference added nothing to me. Ito ba? Sa Biblia, na ay general, na apoy conference. Okay. Ang Seventh-day Adventist, mga igsoon, dili kay nagbuot-buot ra nga maghimog general conference. Ang Seventh-day Adventist, ginausahan ka na sa mga konferensya. Sumala sa encyclopedia, sa Seventh-day Encyclopedia, page 10, matod pa din ha nga si Ellen G. White, mga kaigsunan, nagpatigom siya, unya ang tanan nga mga konferensya, dunay mga delegado. Nawala. Ato mang stop sa daang time. Okay, nawala man ang signal ni Bro Jerry. Ang remaining na to oras, 6 minutes and 50 seconds. Ito lang stop. Paabot lang ta mga igsoon kay saon man nga putol man. Bro, kuan lang bro. Basig na pay kuan ay mga bago nga mga viewers ang ato mga live viewers announcer sa na yung mga comment. Kaya kuan di na ako diri makita. Hina kayo akong signal, wala po ko. Okay, atong panimbayaon sa kadali mga moderator, si Kinset Edrihania o si Elmera o si Winona Montecalvo Caminade of Cebu, kay Kisha Jimenez o Bukidnon, kay Jubilito Nakinis Tudtud sa Lanao, kay Eretz Padayaw of Cebu, kay Inday de los Reyes of Metro Manila. Sabi nila mahina ang net, kay Jama Aika, kay De La Piña Paglinawan, Sir De La Piña sa Gilo Santos City, kay Nining Ramirez o San Luis Agusan Sur, kay Beach Malls Umbahin, kay Arnold Tabamo watching sa Iligan City, kay Milde Santa Ana o General Santos City, kay Remrim Budlaw o Bayugan City, kay Jackie J. Hala watching from Santa Rosa, Laguna. Atong mga viewers karon nga kahaponon kay Dunde Soldevilla, Austria watching from Bacolod City. Atong mga masugid na tagapakinig, no. Diyan kay Pishan Relieta of Caguait, Surigao del Sur, kay Hajanil Alvillar Bacolod watching from Palawan. God bless sa tanan. Kay Lunida Liken sa
Pasig City o kay Keisha Jimenez o uban pa natong mga naga-view karon diha pod kay Anastasio Alipato diha sa may mining area, no? O diha sab sa atong i-back sa taas basin na ipay wala nato diri matimbaya nya makalit nagkawala kay nahiubos na kawa matimbaya, ha? Ato sa tan-aw ni dire. Okay, kay JV Chris Gomez Kapinig. Purong Tagalog pare para maintindihan namin. Sa sunod na lang yung request nyo, ha. Kay Rami John Mundabuko, mamati lang tano o atong itimbang-timbang, dili lang mukansyaw ta kung naisayop, kay lain kayo kung naay non-Adventist makakita. Thank you so much sa mga reminders. Okay. Mura to, moderator, atong panimbaya, balik na sa atong si partner Jerry. Okay, Bro Jerry, na putol man na kay remaining 6 minutes and 50 seconds. Hello, bro. Ato lang hulaton kay wala naman mulihok ang video. So sa atin pong mga tagapakinig, pasensya po kayo, ganito talaga pag online sharing, no? Hindi natin alam mga kapatid kung okay yung signal o hindi. O na wala na sad si Bro Jerry. Okay na? Bro Jerry, okay na? Wala man. Wala lagi. So mo to ang remaining time, Bro Jerry, 6 minutes and 50 seconds. Dagan ni mong oras, ni resume sa dayon. Padayon ko mindas napay signal. Sige, go ahead, Bro Jerry. Mga kaigsunan, pasensya mo nga naputol tungod sa lain kayong panahon na mo ron. Nagbunok ang ulan, wadaan din og kining nawala man ang signal. Pero sagdi lang kay naara magyapon. Atong nabasa mga kaigsunan, no? Nabasa nato ang General Conference sa Bible. No, dili man mabasa sa Biblia kay Bisaya man. Sa Bible. Ya, kung narita sa encyclopedia sa Seventh-day Adventist, nga matud pa mga kaigsuonan niya, doon na di ay mga konferensya before ang General Conference. Doon ay mga delegado, naghimo sila nag-organize og General Conference ang mga konferensya. Kung gitawag nato og mga local conference. Muna nga namugna ang General Conference of Seventh-day Adventist. Mugna na gikan sa Seventh-day Adventist. Dili kay ang general naghimo og Seventh-day Adventist. Dili pa nga kaigsuonan, no? Nang sayot na siya. Ang Seventh-day Adventist adunay General Conference, ginausahan ka na sa mga konferensya. Mga delegado. Muna nga nahimo ang General Conference. Muna magdumala mga kaigsunan. Ya matud pa sa sulat ni Ellen G. White, kung mong basahon ang kining gitawag og Last Day Events, page 146 Bisaya, nga na mga panahon nga ang iglesia mapukan pero wala mapukan. But pasabot, adunay mga dagko nga mga pagsulay ug kana dili angay sibugan nato mga kaigsuonan. Dili kay mubiya ta diha sa ato nga Seventh-day Adventist kay maghimo taglaeng Seventh-day Adventist. Ang Seventh-day Adventist General Conference daw mapulak daw matumba pero wala sumala sa mao nga libro, no? Unya gigugma kay Ginoo ni nga church mga kaigsuonan dipinsahan niya. Nay mga panahon ang mga sa General Conference nay mga panahon nga ang mga pagsulay ni abot didto sa General Conference moto ni Sultes Ellen G. White nga dili natingog sa Dios. Pero few men lang
kun kanang few men sa dili kinatibuk-an sa gamay lang 1890. Pagka 1898, the voice of the conference o general conference, the voice of God. But pasabot mga kaigsunan, kung the voice of God, di na may tabo nga mga busis na po siyawa, no? Mo gyud magdumala ang pulong sa Ginoo. Sa nagkadaiya-daiya mga kapaglaom, mga kaigsuonan, atong namatikdan nga ang giingon sa Biblia nga ang mensahe general gyud mulukop sa tibuok kalibutan, no? Nga matud pa sa Seventh-day Adventist Encyclopedia Volume 10 page 932, the following constitution after being discussed item by item was adopted in its entirety for the purpose of securing unity and efficiency in labor and promoting the general interest of the cause of present truth and perfecting the organization of Seventh-day Adventists with the delegates from the several state conferences. Ay mga delegado sa mga nakalain mga lugar nga gitawag og mga conferences. Gitawag na og mga local conference. Hereby proceed to the organize, unsa may gi-organize a general conference and adopt the following constitution for the government thereof. Pero bisag na general conference, mo-adapt gyapon siya og unsay mga balaod diha sa atong organisasyon. Art 1. This conference shall be called the General Conference of Seventh-day Adventists. Diha na ang nagpili ana dili kay si Ellen G. White, ang nagpili ana doy mga delegado, mga delegates nga mo'y magpili ni anang General Conference. Unsa may hinungdan kung atong ibasa ang Hebreano 12:23, magkadaghan manggod ang firstborn hantod magkadaghan. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Di na siya pwede mga kaigsunan nga magsige kag local. Ang mga local conference kung mga konferensya maghimo gina sila og gitawag general conference tungod sa kay mikuyanap naman ang mensahe sa tibuok kalibutan. Sa Mateo 24:14, mukuyanap gyud na ang mensahe sa tibuok kalibutan sa China, sa Japan. Kon nang imong iglesyang gipasakupan dili makalukop niya na pertig yung luuyas ubang mga nasod, no. Mo na nga naata ang 70 Adventist mga igsuon daw nakita nga mura og napukan na pero wala mga kaigsunan. Gipatambalan ni sa Ginoo kun imong basahon ang pinadayag, may mga tambal ana aron mawala tong iyang kabuhi nga suka kalibang kay basin niya og makasuka unya, no, agiluod init bugnaw. Pero dili na siya, ang Dios lang ang mo intervene ini kun aduna may kapakyasan kay siya ray nakahibalo sa kasing-kasing sa tao. Di klaro kaya Encyclopedia Seventh-day Adventist Volume 10 page 932. Yan napad rin mga kaigsunan, no? Daghan pa ang mga pamaagi nga atong masabtan gayod nga kana nga iglesia daw tan-aw nimo napukan, tan-aw nimo nga murag nawala na pero wala. Hantod karon mga kapaglao, mga kaigsunan, hinglukop na ni siya sa bisan asa nga mga nasod. Sige bro, napay 30 seconds. Hello, Bro Jerry. Wala man. Wala na sad mga igsoon. So napay 18 seconds na nabilin. Ito lang paabuton mga igsoon kay nawala. Hina guro signal Bro Jerry. Hina daw, hina matod pa niya kay kuan sila hadang dapit nagdagom. So nay tambaya diha Bro Dan, tambaya lang ninyo kay
Sayang atong oras. Ako adin perti pong hinaa ako ang nagmonitor ko diri sa ako ang cellphone di bali ma-open ang ako ang nagsigirag loading. O na nga kanang kang pastor din diha basig na idaghan. Ganihar gyud sige ko open no murag na stop kay guro kay ang live sa biblical discussion murag na stop kay di naman ako makita diri lagi nga naka-live na. Gina, gina. Naay 18 seconds. Bro, Jerry. Okay, pasok. Bago pa itong nawala, no? Sige kong istorya, nagtuyok naman. 18 seconds? Sige, pasok. Salamat kayo. Kini 18 seconds, mga igsoon. Ako na lang ning ididikit, no? Katong uban, mga igala, nga wag yun makatanaw sa paguting kay sa kamatuoran, ako manggong gigamit ang cellphone, no? Muna nga, dili ako ma-live. Kaya tungod sa Kaminos pod. Okay, Kaminos time pod. na, time. Okay, salamat. No, daghang salamat sa ato nga affirmative o nanata igsuon. Higala sa ato nga oras sa cross examination. Ako lang i-remind sa ng atong duha ka mga debaters nga aron di ta magkasapaw kung mahuman na ganig pangutana ay pabalo lang. O mo yun lang tubag. Kunya inig tubag sad sa motubag ay balo lang sad og maura sad to ang ihang tubag. So ana lang kay para ditso na ta. So andam na ba Pastor D alang sa imong oras na atay 10 minutes nya modagan ni inig sugod sa imong pagpangutana. Go ahead. Okay, daghang kayong salamat sa presentasyon ni partner Jerry. Doon na lang ko yung mga pangutana pipila ka buok alang sa tuang partner nga katbang, no? Kini bang pangutana, kini bang SDA General Conference nga imong gipamatud-an partner Jerry nga mo'y modumala sa iglesia, legal entity ba ni o dili legal entity? Brother Jerry, tubag daw. Wala man partner. Ako lang i-pause ang time kay dili makabati si Bro Jerry. Pastor D, palihog lang ko balik kay di siya makabati. Ang pangutana brother Jerry, partner, ang SDA General Conference ba nga imong gipamatud-an nga maoy magdumala sa iglesia, legal ba kini nga entity o dili legal entity? Ora ni Ron, kinawala na sad. Paabot ng santa kay naman mulihok ang kuan. Okay bro King ando yan? King? Bro. Na mintras nagpaabot pa ta kang brother Jerry Laeg, no? Ana siya. Balik na. Balik ako ng pangutana. Balik ko ng pangutana at akong gi-post ang time ha kay gibalik man ang pangutana si Pastor D, go ahead. Ang pangutana, kini bang SDA General Conference nga imong gipamatud-an nga maoy magdumala sa iglesia, legal ba kini nga entity o dili legal entity? Legal na partner kay mao man nay gisunod nato nga mga Seventh-day Adventist original go na. Legal na siya bisan pag napay sa kaminoto, no. Kung ang imong gihunahuna nga legal nga giparehistro, ang legal nga gipasabot din legal diya sa Ginoo kay sa panahon ni Jesus wa man mag-rehistro sila. Legal partner. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Matod nimo legal entity. Kung mabasa nako sa libro sa SDA Encyclopedia nga ang General Conference dili legal, unsa may kasultihan ni? Legal gina partner bisan og gisulting while dili legal dili sa kalibutan pero legal na siya sa Ginoo kay the voice of God man siya. Una nga dili sa kalibutan usahay God makaingon ta nga dili legal pero wa man magsugo ang Ginoo nga atong ipalegal diri sa atong gobyerno. Basaha ko no partner unya human nimo basa ako ipasabot nimo. Palo pa pangutana partner. Sige. Matod nimo legal nga dili legal sa yuta pero legal sa langit. Bot bang sabton nga ang General Conference wala marehistro sa panggobyerno sa yuta? Nga imong gipamatud-an?
Wala na siya partner kay gikan man na siya sa Seventh Adventist na atong 1863. 1863 ang Seventh Adventist na uban sa konferensya maoy naghahatag o nag-organize sa General Conference. Dili na siya pwede nato ato pang illegal dire sa gobyerno kay minugna man na siya sa Seventh-day Adventist nga naligal atong 1863. Sunod pangutana. Okay, usa man gyud tinuod pa sir, na legal o wala maligal kay matud nimo di na kinang illegal niya. Imong last statement karon na legal 1860. Sa man gyud tinuod na legal nang imuhang General Conference o wala maligal? Stop na to ang time kay naputol na sad. So naay remaining time 7 minutes and 12 seconds. So paabot lang ta kay wala man gyud. So Pastor Dave, basig naay itimbaya din ha. Ato na nang ligpad-lakbitan kay sayang ang oras. Okay, bro. Diya sa ato sa dring itimbaya ang mga nananaw sa pag-aralan natin diya sa YouTube. Ako sa imo una Pastor Dave. Sige, sige. Sunod ka. Sige. Okay, diya dire si Brother Gerson Solikis sa dire sa pag-aralan sa YouTube. Tanaw siya og sabi niya, live po ba ito? God bless PNM. At meron dito si Mr. Adventist, good afternoon PNM, gagawa sana ako ng activities sa school pero nag-pop up channel na to. Maganda itong panoorin. Nandito rin si Ma'am Ching Parinyas. Okay. Diyan na. Sige. Pasok. Okay, pangutana partner, matud nimo karon last imong statement nga na legal 1860. Unsa may gyud tinuod partner, na legal ning General Conference o wala maligal? Stop na to ang time kay sad nawala na sang signal. Unya sige bro Dan, i-resume lang ng imong kuan kay nawala na sa bro Jerry. Taon taman. So watay mabaso lang na partner. Bro, kay kuan bro, kanang signal mo ay nagka-problema. Di usab diri ako lang ning basahon mga higalan mga nagnananaw karon. Natay 41 viewers no sa pag-aralan natin dinhi sa kuan ilang YouTube channel. Og di usab diri si Mabuhay Philippines watching here from P7 Holy Redeemer Butuan City. Good afternoon. Og Adi Vic, God bless PNM. Rodel Dumaging is watching. Diya kauban sab na to. Marifil Habaradas watching from Makati. Alma Ibot yata to, Ibot. Hi, watching from Mandawi City o taga Mandawi nagatanaw usab ka na to. Og Brother Rodel o si Brother Rodel Dumaging nagatanaw siya gikan sa Quezon City. Freddy Junior Basilio watching from Digos. Matod pa ni Brother Rodel Dumaging, dapat face to face na lang o duulay rabi ni sila, kaso nga lang kay gibawalan sa ilaha ang mag tapok-tapok mauna nga dinhin na lang mi nagtapok-tapok sa social media kay way bawal diri, social distancing raman. Sabi dito Rodel Dumaging, amin bro Jerry, malinaw na gumagalaw ang banal na espiritu sa mga tao kasi madami ang tumanggap ngayon kay Kristo, libo-libo nang nagpabautismo. Kay Kibin and Kai TV. Hihihi, undangan na lang na. Undang na lang. Ayaw po, nasugda na. Emmanuel Masadaw, logi naman kaming mga hindi Bisaya. Kaya mag-aral kayo paano magsalita ng Bisaya. Kasi kami, nag-aral kami paano magsalita ng Tagalog. Kayo rin mag-aral kung paano magsalita ng Bisaya para hindi kayo malugi. Okay, Rodet Medina watching from Katiil, Davao Oriental. O si Mr. Adventist watching from Negros Oriental.
Diya usab kiti last two comments, Brother Gerson Solikis Japon. Kapatid, mga offshoot kayo lumabas, kayo po hindi totoo tapos gumagamit kayo ng writing style and white, hindi dapat kayo gumagamit noon. God bless po. At nandito pa rin si okay. Kahit off cam na lang si Bro Jerry kasi mahina ang net. Tama. Ipa-off na lang iyang camera para nga mabawas-bawasan ang kabugat sa internet connection. Tama. Ingnon lang nato siya. Ug nigtuod niya, ipa-off na lang iyang camera total. Kay baho ng mga nananaw nga gwapo jud na siya. Sagdi na niya ipakita. Okay, Yoko Lobmas, live jud ni. Rexel Castro, wala po ba Tagalog? Ayaw nila kasi na pawisan ng maraming singot, kaya nagbisaya na lang sila. Bro. Dito na. Hello? Okay na Bro Jerry. Kuhan lang. Analo ko'y kuhan ninyo nang kung maputol ganin mga taod-daoran kay ako ning loadan og 100. Kay para nga di na ko maputol kay ang akong wifi dili kaayo siya mukuan tungod sa panahon ba na ako na lang ikuan sa cellphone ng 100 pesos. Kung namoy Gcash siya pabiloan lang ko ninyo ako ra bayaran. Bro Jerry, na ay suggestion, pwede daw off cam na lang kuno ka para makatabang daw sa hinay nga signal. Okay lang sa mo ha? Oo, kumbate. Audio lang. So, ato nang i-resume kay medyo nagpanikad ng atong mga tagpaminaw. Nakapost atong time 7 minutes and 11 seconds. Go ahead, Pastor D. Balik ang pangutana. Okay, ang pangutana mao ni. Mato di mo gani ha, dili legal. Unya last ni mga statement before ka nawala, ningon na po ka nga na legal 1860. Ang pangutana, na legal ba ang General Conference o wala maligal? Tubag. Ang legal ang Seventh-day Adventist. Kay kanang General Conference, resulta na siya sa Seventh-day Adventist. Ang gipang legal lang diha ang mga business. Pero wa man ta magpamatuod gud nga og mga business kay mataas naman na. Maligal na sa dili basta na ay General Conference ang Seventh-day Adventist partner. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Buot bang sabton sa mga naminaw karon nga ang General Conference nga mao'y nagdumala sa iglesia illegal, dili legal? Dili pud siya matawag illegal kay biblical man na siya General Conference. Ang illegal katong drugs, pero kanang mga pulong sa Ginoo nga nagdumala sa pulong sa Ginoo, dili na siya matawag illegal kay separate na siya sa church and state. Separate na siya, pwede na nga dili nato iparehistro tungod kay ang church separate sa state. Sunod pangutana. Okay. Matod nimo dili wala gyud maligal ang General Conference. Kung mabasa nako sa inyong libro nga ang General Conference legal, uyon na nimo nasayop ka. Wa pag masayop kay nisamot nagnay nabasa ding legal. Wa pag masayop ana kay kung legal nay mabasa nimo diha tungod na siya sa gitawag nato nga mga eskwelahan, hospital muna nga na legal siya. Pero og arita sa pulong sa Ginoo, pwede na siya nga dili nato iparehistro partner kay separate man siya. Gawas niya nang na hospital o uban pang mga pinatik. Wala nga iparehistro na siya. Okay, next question. Pero sa magpunto nimo sa atong sa tema nato kay murag napadung naman kadiya. Next question na lang, Pastor D. Go ahead. Ang pangutana nako ganiha, premise nako gana pangutana nga legal ba imong tubag dili legal. Nya karon ingon na pug ka nga ug na illegal, walay problema kung na illegal. So unsa may imong stand aning inyong General Conference, legal gyud ni para nimo o dili legal sa gobyerno? Ihatag ang mga basahon nimo partner kay akong tubagon na siya. Kay imong pangutana god legal o dili legal. Ako na kang gisultian nga ang General Conference gikan na siya sa Seventh Adventist o uban sa mga konferensya. Gikuha na siya nang gibutuhan na siya. Maligal na siya o dili legal, dili na siya problema.
kay para sa Ginoo pwede na siya maligal nga General Conference tungod kay ang ginumalahan ana pulong sa Ginoo bisan pag di marehistro legal gihapon na siya partner. Pero diri sa kalibutan, diri sa pwede na siya dili nato iparehistro. Pwede pod og iparehistro. Depende ra na sa imo. Usa may sunod pangutana. Moderator's time. Wait sa pastor, moderator's time. Ako lang ipahibalo again ang atong rules naman ko diri nagtangag inyo maning rules nga kinahanglan pantana kung categorical tubagon lang nato og categorical. So sige na 4 minutes and 10 seconds. Go ahead Pastor D. Okay, sunod nga pangutana. Kay imo mang dawaton pod nga naligal ang pangutana unsa may legal name nga giparehistro aning General Conference isip imo pong uyunan nga naligal pod kini kawa kay problema og maligal. Unsa may iyang registered name ni General Conference? Sumala sa atong gibasa kaganiya partner sa Encyclopedia of Seventh-day Adventist, General Conference of Seventh-day Adventist. Mo na nabutang sa Encyclopedia sa Seventh-day Adventist, page 10. O, sa pay pangutana. Sunod pangutana. Kay naligal man partner, na ba kay ikapakitang ebidensya isip registered name sa General Conference aron nga tuuhan nato nga legal ang General Conference ug unsay nakabutang niini? Dili na kumuhatag nimo ana tungod kay ang naghimo na ng General Conference sila ni Ellen G. White. Busa si Ellen Gold White mo na inyong pangutano na appeal ang mga konferensya. Ang ako lang katungod dinhi akong gipamatud-an niya ang Seventh-day Adventist General Conference mao ay magdumala kay mao maginay magdumala kay siya may general. Oh, wala na ko anang partner nga kanang imong gikuan nga mga ipakita pa din ha siguro kay mo na imong purpose siguro nga ipakita wala naman ko magpamatuod ana ang akong gipamatudan nga ang Seventh-day Adventist General Conference mo ay magdumala marehistro na siya dili para ko'y problema dia partner kay ilahan na dili na ako basta kay akong gipamatud ang Seventh-day Adventist General Conference mo ay magadumala diha ka mangutana subay sa atong topiko. Mo gani partner nga nangutana ko nimo kini bang General Conference nga nagdumala sa iglesia legal ba? Niyong ka pwede legal pwede dili. Ang pangutana nako unsa man gyud inyong legal name sumala sa inyong rehistro sa Securities and Exchange Commission nga inyong giparehistro. Unsa man gyud legal? Okay tubag. Sumala gyud sa Encyclopedia General Conference of Seventh-day Adventist. Oh, kung naay imong basahan na last 2 minutes. Tubagon ako. Kana imong gihiling diya partner, basahan na ipangutana kay ako nang tubagon. Okay. So matud nimo sa imong gibasa kaganiha nga General Conference. Kung babasa nako nga ang inyong giparehistro korporasyon dili ang Seventh-day Adventist Church uyunan nimo nga ang inyong iglesia gidumala sa negosyo kon korporasyon? Dili ko moyo na categorical ha. Tubag ko dili ko moyo na kay ang namugna sa General Conference kon corporation tungod lagi ako naman nang explain tungod sa eskwelahan, tungod sa mga ospital, natural na agoy corporation o ginagmayng eskwelahan incorporated. O na mangunbanghod sa jutay. Di na ko problema ana kay ngano man ang Seventh-day Adventist uban ni Ellen G. White ug uban sa mga local conference mo ay nagdumala nagdelegate sa ana sa paghimo og General Conference. Mo na nga ayon ako problema ang mga corporation ang ako nga gipamatudan ang Seventh-day Adventist General Conference mo ay magadumala nini. Okay. Sunod pangutana. Okay, last question Pastor D. Go ahead. Uyunan nimo nga ang inyong iglesia gidumala day kini sa General Conference nga adunay korporasyon. Sumala sa iyong rehistro. Tubag. Ang nagadumala nini ang Dios ug ang General Conference gihimo lang na siya sa Seventh-day Adventist. Sumala sa Encyclopedia of Seventh-day Adventist page 10. Ang Seventh-day Adventist may dumala uban sa konferensya nga nagdumala na ang Seventh-day Adventist uban sa mga local conference naghimo anang General Conference. Kung doon na may corporation nagpasabot doon ay mga proyekto na ako'y mabasa partner ako na ipangutanan nimo karon
nga ang business pwede i-connect sa church basta kay gikauyunan sa kinatibuk-an. Okay, time's up. Salamat. Okay. So mao to mga igsoon ang atong part 1 no, unang barog ug unang cross-examine sa atong duha ka mga debaters. Og sa di pa nato ihatag mga igsoon ang stand sa atong negative side, atong tagaan og pila ka mga kuan lang siguro 30 seconds kay medyo mabugnaw-bugnaw sad ta ba. Kay medyo init gyud ang mga putana og init sad ang mga tubag sa atong duha ka mga participant. So sa mga naminaw karon, relax lang mo kay murag akong nakita diri sa comment section mga igsoon sa atong live medyo ang uban na nanggikuan debate sa gilaha diri. So Pastor D or Pastor Dan na kay kuan diha ikadugang atong ihatag pud ang pagtimbaya kang Pastor D sad. Bro King. Mo kuan lang ko ha, inform lang ko nga unstable pud akong signal diri kay murag hindag kong pud diri da nagwala-wala nako. Kung mawala mo gyud ko bro King, ilihog lang ko take over kay stable lang akong signal. Way problema bro, pero sige. Anunsyo lang sa tanan ha, dili ko pastor. Ako lang i-announce, dili ko pastor ha. Di pastor kay gitawag mo ko kag pastor nga ganina. Tingala gani ko. Sige bro, ihatag. Sige Pastor D. Timbaya lang mga pila ka buok usa nato ihatag ang imong 10 minutes iya lang sa imong stand. Go ahead. Okay, maayong hapon diha kay John, diha kay atong mga bag-ong nag-join karon, diha kay Dana Charis Naupan, diha kay Reds Padua, o diha pod sa kay Joel Cruzada Morillon, o diha kay Charlie Hinana, kay Angelito Basanias, o kay Inday de los Reyes, kay Johnny Sila Basanias, o diha kay Chucky J. Hala, no, atong mga atong bag-ong mag-join karon. Ato ang mga as of now atong mga viewers karon nag-abot og 165 actual viewers nato sa tuwa nga Facebook page. So muna to mga panimbaya moderator. Okay. So diri na ta mga igsuon sa ato nga ikaduhang barog no. Nga mao ang mobarog karon ang negative side, adunay 10 minutes ang atong ihatag. Magdagan kining maong oras sa Pastor D sa imong pagsugod. Go ahead. Okay, mayong hapon sa tanan natong mga viewers karon all over the world nga nag-view sa tuwang Facebook page tungod ini nga atong gihimo nga gitawag og FB la suon gyapon sa pagtuong Adventista ni brother partner Jerry. O sana na to mga viewers, so akong subiro ko pagpasalamat sa pag-aralan natin ministry nga mo'y thank you so much. O dining gahaponon ang akong side, ang akong katungod is niisip negative side no ang tingkay paghiling sa iyang mga ebidensya nga iyang ipanggamit motong magpagawas tag pangutana nga ang General Conference ba legal ba kini o dili. So mura og ang iyang tubag gawas sulod tungod kay alahi ang iyang pagsabot no. Ang iyahang gitubag nga una ingon siya dili legal, ikaduha ingon pud siya nga pwedeng malegal. So moto nang utana ta og unsay legal name gyud kay lisod pag kaayo og dumalahon ta igsuon og dili day tinuod nga legal. Pero unsa man gyud tinuod ani mga kaigsunan, no? Unang-una, ang tema nga yang gipamatud-an nga ang SDA General Conference mao ang matuod nga nagdumala sa iglesia. So, kung imong panahon mga iso nagdumala sa iglesia, atong hinumduman nga ang iglesia doon na iyang kaugalingon nga opisyalis. Kada iglesia mga iso na kaugalingong opisyalis. Unya ang nagdumala sa iglesia, sumala dili sa mabasa mga igsoon, dili man General Conference, mao man ang tigulang sa iglesia. Yang ano man nga iya man gamatud-an nga ang General Conference mo magdumala sa iglesia. Diri sa manual mga igsoon 1953 edition sa page 67, ang tigulang sa iglesia maoy magdumala sa iglesia. Ang tigulang man lagi sa iglesia may magdala, dili man lagi ang General Conference. Dili man day ang gitawag og General Conference sumala dinhi sa mong manual.
ang tima manggod mga igsoon, wala manggod gibutangan og specific nga sumpay. Pero iglesia, atong hinumdum mga dunay mga nangatungdanan sa iglesia. Buot bang sabton nga ang General Conference mo take over sa kalihukan sa iglesia? Kay sila mo imo dumala sa iglesia? Sumuna igsoon ang atong nakita. Ikaduha, ang iglesia mga igsoon nga ato ang iyahang gipamatud-an nga mao kuno na ang nagdumalan ini mo ang General Conference. Ang General Conference nga nagdumala matud pa niya dili legal. So usaon naman lang nakaro nga dili naman dahil na legal ang General Conference nga nagdumala ang iglesia. Ya musugot mo nga mga membro dumalahon mo sa dili legal nga mga tao tungod kay dili legal ang mooday nga pundok matud pa niya sa iyahang tuba kaganiha mga igsoon. Unya ato igsoon lang taon nga dunay mga gitawag og magdumala diha sa iglesia wala din higipahayag nga ang iglesia dumalahon sa General Conference. Ha? Nganuman ato pa din mga igsoon ato lang taon kining manual sa iglesia. Ang mga opisyalis Painaw City, ang mga opisyalis sa hunta sa iglesia nga mao'y magadumala mao ang tigulang sa iglesia. Diakono, diakonisa, tesorero, sekretaryo, pangulo misyonaryo, sekretaryo sa pangulo misyonaryo, Sabbath school. Na may mga sets of officers ang iglesia. Nya ngano man nga mo take over man ang General Conference kay mo'y mo dumala. Ha? So usa ka dako igsoon nga bulolyaso tungod kay ang General Conference mao naman mo'y mo dumala diha sa iglesia. Samantalang ang iglesia dunay kaugalingong sets of officers nga mo'y magdumala diha sa iglesia. Kay kon ato igsong uyunan nga moingon nga ang General Conference mao gyud magdumala diha sa iglesia, kinsa man nga opisyalis diha sa General Conference nga maoy nangulo diha sa iglesia aron sila mo'y magdumala. Wala. Wala. So ato igsong lang taon nga ang tema nga gisgutan dunay kaugalingong opisyalis ang iglesia. Ha? Unya kining General Conference mga igsoon nga iyang gipamatud-an. Dili gyud ni ingon nga SDA General Conference lang. Kundi do na gyud say sumpay mao ang korporasyon. Sumala ni mong libro mga igsoon sa sulat ni Gideon Durante sa page 55 nag-ingon din what we registered in the Securities and Exchange Commission is not the name of our church. Usa day giparehistro? Ang dili pangalan sa iglesia. Usa man. But the name of the corporation which represent the Seventh-day Adventist Church in its religious work and business transaction. Sa to pa, ang ila day iglesia nga gidumalahan sa General Conference girepresentahan sa negosyo kon korporasyon. Unsa may ilaha igsoon nga mga katuyuan niini? Unsa may ilang aplikasyon diri sa Pilipinas? Sumala din ni igsoon sa ilang aplikasyon. Dito sila nag-apply sa Securities and Exchange Commission. Niadtong tuig sumala diri sa mong libro sa pahina 181. Nag-ingon din ni igsoon. Dito sa Securities and Exchange Commission, the name of the Organization General Conference Corporation of Seventh-day Adventists under the laws of the District of Columbia, USA. Nag-apply sila din sa Pilipinas ni adtong December 9. Asa man sila dapat nag-apply dito sa Secretary of Commerce and Industry. Kung purely pangrelihiyon ang maong General Conference nga magdumala sa iglesia igsoon, nganong dito man sila nag-apply sa gitawag og Secretary of Commerce and Industry. Bot bang sabton nga nagkomersyo da ini mga igsoon? Nagkomersyo da ini. So muna igsoon ang ato ang gibarog mo ni supak ta siyang tema tungod kay dili ta gusto ng iglesia dumalahon di ay sa pinaagi sa mga komersyal o komersyo nga mga tao. Unya matod pa ni Sister White, nganong nisupak kita mga igsoon. Delikado manggod kayo mga kaigsunan. Kung ang iglesia dumalahon sa General Conference,
Unya, mo engage mga igsoon sa gitawag og mga business. Matod pa igsoon din sa ato nga mabasa. Aton lang tawon ating paminaw. Atong lang tawon mga igsoon para ato makita. Kung unsay gipahayag nini mga igsoon dinhi sa mao nga basahon mga kaigsunan nga ato ang lantawon karon. There is sa maong libro may son manuscript release volume 14 sa page 278 o 279 paragraph 3 o sa may gisulti din mga kaisunan. The general ato pa din sa maong libro mga ison. Mato pa din mga ison. When the General Conference entangled in business affair, the degree lost, ang ilaigsong dignidad, ang degree na us-us. Nga naman, kay naghimo na og business transaction. Nahimong negosyo. Unya, muna atong gisupak mga igsoon, kay dilit man ta gusto ang iglesia dumalahon sa mga negosyante. Mato pa din na igsoon sa itong mabasa nga atong makita mga kaigsunan sa maong gitawag og kanaang atong tanaw na padayon ta unahan mga igsoon diri sa maong libro. Yaro, the voice of the General Conference has been represented as an authority to be heeded as the voice of the Holy Spirit, but when members of the General Conference become entangled in business affairs and financial perplexities, the sacred elevated character of their work is to great degree lost. The temple of God becomes a place of merchandise, and ministers of God's house are commercial businessmen. Musugot tayo mo igsoon ng inyong iglesia dumalahon sa mga businessmen kay magpailalom ta sa General Conference. So muna mga igsoon ang mga hinungdan nga nung nga ato ning gisupak tungod kay ang Dios mga kaigsunan do na siya manggod maoy head of the church. 15 seconds. Unya ang Dios naghatag siya og authority diha sa iglesia. Sumala sa daghang mabasa mga kaigsunan. Muna akong gisupak ang yang tema tungod kay naay nagdumala sa iglesia. Unya gisapawan sa General Conference kay mo daw mo dumala. So delikado na mga igsoon. Muna atong gibasa nga ang mao di ay nga General Conference nahimo di ay nga commercial businessmen ang mga tao nga nagdumala. Time na. So daghang salamat sa ato nga stand no. Akong paging si Bradan kay sumala sa mong sabot sa ikaduhang cross examine. Siya mo dumala niya ako'y mag-timer. Rodan Masin. Yes bro, pero kung magkuha na ko ang oras bro, mawala ko, ilihog lang ko take over ha. Okay, so sige. pila ka oras ni cross examine? 10 minutes no? 10 minutes, sige. Okay, ikaw lang akong muhimuon nga timer. Okay ra pod. Sige, daghang salamat bro. Ang mga kaigalano mga kaigsunan, nandiyan na kita sa bahin sa pagpangutana sa affirmative side ngadto sa negative side o ato ang sukmaon ato ang affirmative side, Brother Jerry Laig, kung ready na ba siya sa iyang mga pangutana? Bro Jerry, ready ka na bro? Okay bro. Pintas Okay. napay signal. Sige bro, magsugod ang imuhang oras bro kung magsugod na sab ka sa pagpangutana. Okay, unang pagutana partner. Okay, partner. Nasayod ka sa tema nga Seventh-day Adventist General Conference unya magdumala sa maong iglesia. Nasayod ka ba partner nga ang naghimo og General Conference ang konferensya kauban ni Ellen G. White? Nasayod ka na wala tubag? Nasayod ko partner nga maoy naghimo apan dili korporasyon ang ilang gihimo nga General Conference, dili negosyo kun dili pang Ginoo. Una nga akong gisupak ang imong tema kay ang inyo karon nga General Conference nahimo namang negosyo sumala sa dahang ebidensya nga ato ang kapakita sa atong diskusyon karon. Salamat partner, balik sa imo. Kay nasayod man ka nga ang
organize si Ellen G. White kauban sa mga konferensya ng mga delegates. Ang pangutana, kining Seventh-day Adventist adunay general conference o walay general conference? Categorical, palihog tubag. Okay. Naay general conference pero dili korporasyon. Ang inyong general conference, korporasyon, sumalas yung rehistro. So dili mao nga general conference ang imong gibarugan tungod kay negosyo man nga general conference ang Objection, inyong Mr. rehistro. Moderator. Partner, mag-object sa kuha para nga malinaw. Sige partner, sige partner. Objection, Mr. Yes, yes. Moderator. Basta objection. Ang tema, Yes, Mr. objection na- Moderator, maoy sumala sa atong gikasabutan sa roles na agyod sa tema, dili tabulabag sa tema. Wala ko magpamatuod og korporasyon. Ang akong gipamatuod, Seventh-day Adventist General Conference. Muna nga, ang iya unta itubag, sa ako lang pangutana. Gawas kung mangutana ko og korporasyon. Balikon ako, Mr. Moderator, ang pangutana para matubag niya balik. Ang pangutana, ang pangutana, partner. Sige bro, Tubag mo, partner. padayon. Ayaw, partner. Bro. Padayon ko? Sige, sige, padayon. Ang Okay. imong oras ko padayon. Ang pangutana nako, ang tema Seventh-day Adventist General Conference, nangutana ko nimo na abay General Conference, nga matud pa nimo na pero corporation lang. Okay. Pangutana partner, ang tema Seventh-day Adventist, may General Conference ba o wala? Tubag. Naay general conference partner pero kulang magud ang imong tema muna akong gisupak muna nga ato dapat kumpletuhon nga ang tinuod yung entity mo ang dunay korporasyon. So natubag ang pangutana partner balik sa imo. Kay do na may General Conference. Ang sunod pangutana, ang Seventh-day Adventist na ba po'y General Conference o wala? Naagi hapon pero dili korporasyon nga general conference sama sa inyong giparehistro karon nga korporasyon. So muna akong gisupak ang imong tema tungod Sa kay general tema conference. partner na ang korporasyon nga gilitong sa tema o General Conference lang? Tubag. Objection Mr. Moderator, na man ko usa ka minutong pagtubag, ganiha wala man ko sapaw-sapaw sa mga partner. So nagtubag man ko. Excuse me partner kay murag wa madungog Brokeng, yung partner. Wala madungog murag naghang ba? Nawala gamay mo na nga nasupot kog pangutana. Wala ko madungog imong tubag partner. Sige, padayon tubag. Padayon kog tubag partner nga ang general conference nga imong gipamatud-an nga may magdumalas iglesia nga magdana ka nga ang iglesia Darwin Conference do na pero dili korporasyon. Samantala ang inyong legal entity korporasyon ang nakabutang. So muna akong gisupak ang imong pamatuod kay dili mao nga general conference ang imuhang gipamatud-an. Sumala sa inyong ebidensya o sa ebidensya nga inyong narehistro. Sunod pangutana partner. Sunod pangutana. Ang tema nato Seventh-day Adventist General Conference kung wala may korporasyon. Uyo na day ka sa tema kay way korporasyon. Tubag. Okay, ang tubag igsuon sa tema mong akong gisupak wa na ko uyone kay wa nimo gikumpleto nga dunay korporasyon. Muna akong gipahibulo sa mga tawo ang tinuod ninyo nga identity korporasyon dili kay general conference lang. Sumala sa inyong sunod pangutana. Kay matod pa nimo walay korporasyon mo nang di ka mo uyon. Karon kung butangag korporasyon uyo na ka. Labaw na nga di na ko mo uyon partner tungod kay negosyo na gisamot kun imong butangan. Muna akong gitubag nga labaw na yung di na ko mo uyon ngano man kay supakon gihapon ako kay negosyo man samantalang ang iya sa Ginoo putli nga iglesia dili mulambigit o negosyo. Pangutana partner. Natubag na. Ang akong pangutana kay mato Stop na tong time kay nawala. Ang akong pangutana okay. Kay matod pa nimo nga dili ko muuyon ana kay kulang walay korporasyon. Ang pangutana, asa man ay kamuuyon kanang walay korporasyon o kanang dunay korporasyon? Tubag. Okay, ang tubag igsuon bisan asa ana kung ang pagdumala pinaagi sa negosyo dili gyud nako uyunan kay ang iglesia dunay kaugalingong opisyales
Unya ang iglesia dili pwede harian o kingly power ang ipagamit pinaagi sa General Conference. Basta imo lang bigit na gani og mga negosyo. Ato niya nang maisgutan unya sa pagpadayon. Sunod pangutana. Nisulti ka gyud kaganiha nga mingon jud nga ako nang gisupak kay kuwang walay korporasyon. Wala nang utana ko nimo kay anti mawa may korporasyon, asa man kamuoyon sa timang way korporasyon o sa dunay korporasyon, tubag. Oh, ang tubag igsoon akong gisupak ang maong timang makorporasyon man o walay korporasyon kay ang pagdumala negosyo gihapon nga pamaagi sumala sa inyong rehistro so dili gyud nako uyonan nga mo'y magdumala sa iglesia. Nganong niingon man ka ganiha nga dili ko muuyon kay kulang walay korporasyon. Unya kining duha di man day ka muuyon, di ba niingon ka nga dili ko uyon ana kay kuwang. Karon atong ikumpleto. Na ay korporasyon ang General Conference unya ang tima walay korporasyon aha man ka ana sa tima nga way korporasyon o sa imong giingon nga kulang na ay korporasyon. Pili, categorical, asa ka ana? Okay, igsoon. Basta na ilalom sa General Conference korporasyon man o dili, unya ang pagdumala the same nga pangnegosyo, dili jud ko muuyo ni ana. Wa man pud ko moingon nga ugnay korporasyon uyonan nako. Wa mo ko mag-statement ana. O balik sa imo partner. Ingon man ko kagaganiya partner nga di ko muuyon kay kuwang. Una nga akong gidason ang pangutana. Sunod pangutana. Lain nga pangutana. Sige. Sunod nga pangutana. Ang pangutana mauni. Nasayod ba si Ellen G. White ni anang panahon nga nagkorporasyon ang General Conference? Nasayod o wala? Kategorikal. Nasayod siya partner. Mauman gani nga ni oppose siya, ni protesta siya tungod kay gihimo ng negosyo. Pero out of 21 siya raman usa ang nisupak so na-carried ang mao nga plano nga himuong korporasyon. Sumala sa mabasa partner. Sunod pangutana, kay nasayod man si Ellen G. White. Nga man nga si Ellen G. White wa man lagi mubiya sa Seventh-day Adventist General Conference. Ikaw ra man lagi hingbiya. Uyon ka partner nga si Ellen G. White wa mubiya, ikaw rin biya. Tubag. Okay, ang tubag mga igsoon si Ellen G. White walay mabasang nibiya pero nagprotesta siya sa ilang plano tungod kay dili natkadto plano sa Ginoo. Sumala sa mabasa partner, akong basahon ang mabasa nga Ellen G. White protested this movement to become a corporation. It is danger to adopt a worldly policy in the work of God because it is not bear God's endorsement. Klaro kayo partner nga ni-oppose Ellen G. White. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Si Ellen G. White wa mo biya, matud pa nimo wala sa mo biya pero ni protest, pero ikaw ni biya. Ang pangutana, asa may husto partner si Ellen G. White nga wa mo biya o ikaw nga ni biya? So, tubag. Okay. Ang tubag igsoon ni biya mi sa General Conference ug husto mi tungod kay di mi gusto magpailalom sa negosyo ug among gipadayon ang iglesia nga purely lang gyud pang relihiyon. Putli nga iglesia, dili sa gulan og negosyo. Muna si Sir White wala sa nabiya pero naghatag sa advice nga kung makita na ninyo nga ilhanan kadtong buot mo ikyas na og dili maglangan. Sumalas mabasa. Muikyas pero siya wala. Ang pangutana, namatay siya nga sa Seventh-day Adventist. Unya kamo ni biya. May husto si Ellen G. White nga wa mo biya o kamo nga ni biya? Tubag. Okay, ang tubag mga igsoon, si Ellen G. White wala dili matuman siyang panahon ang iyang mga tagna kundi niya sa tong kapanahonan nga ingon siya nga sa kaulahiang mga adlaw adunay dagkong kausaban ug kadtong buot mo ikyas kinahanglan mo ikyas. So kita may naabtan siyang gisulti, so kita mo ikyas. Wa may mo biya sa iglesia, nagpabilin mi sa iglesia o mo'y among gidala, nibiya lang mi sa pagdumala sa General Conference Corporation no kinahimo ng negosyo. So tubag ang pangutana. Nasayod ka ba partner nga ang negosyo pwede makonek sa Nasayod ka ba partner nga ang negosyo pwede makonek sa iglesia? Tubag. Ang tubag partner nga na-out na to sa tema. Tungod kay ang imong timang gipamatud-an nagisgot sa General Conference Objection, nga Mr. magdumala sa iglesia. Ganyan ra siyang tumubag sa negosyo. Pero di na siya mutubag sa akong pangutana. Muna nga ayaw lagi paglabag sa tema.
kay nidagan na mong kag corporation mo kung pumatuda na. Muna nga akong pangutana, nasayod ka ba nga ang negosyo pwede makonect sa church? Ang pwede makonect na negosyo, partner, katong negosyo nga pang Ginoo, dili tong negosyo nga pang kalibutanon. Sumala sa mabasa sulat ni Ellen G. White. So nasayran ako na partner, na ako nabasahan ako na nga ang negosyo nga diin makonektar diha sa Pangginoo, dili pinaagi sa pagpanapi nga pagnegosyo. Okay, bro Jerry, mabasa. Bro Jerry, two questions, two more questions. Okay. Go ahead. Sunod pangutana. Kay gitugot man di ay, makunik man di ay. Nganong hingbiya man mo nga makunik ra man di ay ang negosyo sa church. Nga nasayod man di ka ana. Ya nganong ni nasuko man ka General Conference nga corporation nga makunik man di ay sa church ang negosyo. Dili ba? Tubag. Okay. Ang tubag nibiya ko sa General Conference, sa panwala ko nibiya sa iglesia, kay iglesia mo ay ahin sa kaluwasan, sumalas mabasa, og nibiya ko sa General Conference, wala ko masuko sa General Conference, nibiya ko tungod kay nasabtan ako ang kamatuoran, unya ikaduha nibiya ko tungod kay ang General Conference nahimong negosyo, unya nag-invest sila og daghan didto sa mga investment sa nagkanalaing negosyo sa kalibutan nga pangkalibutan ang mga tinda. Mo na partner ang tinuod. Partner. Okay, last question. Tapos ang pangutana. Si Ellen G. White nagpabilin siya sa Seventh-day Adventist nga matod pa nimo korporasyon. Kunya pwede ra di ay pud i-connect ang negosyo sa church. Pwede ra di ay. Ang pangutana partner, pag ingon nimong pwede i-connect sa church ang negosyo, o yon ka nga wa masayop nga dunay negosyo para sa church. Kay iuyon man ka nga makunik. Tubag. Okay. Ang akong tubag mga igsuon, partner, nga ang negosyo nga dili nga naglambigit sa Pangginoo nga negosyo. Dili kining negosyo nga gihimo sa General Conference nga nag-invest didto sa buhatan og bomba, fighter plane, sumala diri sa libro nga track book of General Conference, ang ila day mga investment fund tuad di ay sa negosyo sa kalibutan nga gitawag og buhatan sa bomba, buhatan sa fighter plane, sumala din sa General Conference Investment Portfolio sa page 21 nga nagisgot dire nga mao ni ang negosyo. Na di naman ni Pangginoo nga negosyo bomba o fighter plane. So munang akong gisupak partner tungod kay dili na mao Pangginoo nga negosyo. Balik sa imo partner og nakabsan sa tag-oras mo editor. Okay, time na. So mao to mga igsuon no. Bro Jerry, last question na to Bro Jerry. So ato na lang ihatag kanimo ang oras sa ikaduhang barog. No, pero sa di pa nato ihatag kang Bro Jerry Laig ang iyang stand for 10 minutes. Ako sang ihago ng atong mga naminaw karon nga relax lang mo diha gamay kay medyo kani sila diri mga igsuon, kani si Bro Jerry o si Pastor Day. Kuan lang ni kanang kuan lang ni wa ni personalay. So relax lang mo diha unya minaw lang ta, no? Kay ang ato unya nga mga BP diha basing mo saka, no? Nya kanay pang duha mo mapasanginlan. So Bro Jerry, ready na ka sa imo ikaduhang barog 10 minutes. Ako ning hatag nimo ang panahon. Mr. Moderator, objection lang gamay. Ang atong rules diha murag sa ikaduhang barog 5 minutes na lang siguro. Ang nakabutang dire 10 minutes sa barog unya 5 minutes sa cross examine. Di 10 minutes pareha. Sa katapusan nga bahin na diha kabutang diha nga ikaduhang barog 5 minutes po ng pangutana. Ya, mao man na dayon. Okay, basa daw palihog. Dire nakaingon din nga pangutana nasad ang affirmative ikaduhang barog 5 minutes affirmative, pangutana negative 5 minutes, susama ra gihapon. So muna na ang kaduhang barog. 5 minutes dai. So ato ning i-correct mga igsuon. So ang kani ikaduhang barog nga pagasugdan ni Bro Jerry 5 minutes. Unya ang conclusion ani Pastor D, naababay conclusion o pila ka minutes pod? Murag wa man diha nakabutang ang conclusion. So murag paghuman sa mga pangutana, undang na dayon ta. Depende ni partner Jerry kung sa puyang pangunahuna. Bro Jerry? Natay 5 minutes final. Na final 5 minutes sa conclusion. Okay. Para nga lang. Kailangan man po walay panapos. Wala na siya question, Brad, wala na siya mga question.
Sige partner. Okay, ibutang lang na diha moderator para nga na dili pud ta ma-out sa tuwang rules. Okay, so kani karon nga ihatag nako nga 5 minutes kang Bro Jerry. Ana ni ikaduhang barog. Og unya ikaduhang cross examine usab. 5 minutes lang gihapon unya 5 minutes unya na tong conclusion. So 5 minutes Bro Jerry, go ahead. Bro Jerry. Ay, okay. Dungog ra. Sige. Okay. Imong panahon. Magsugod ning imong oras, ablisad nimo. Okay, salamat. Akong mga pangutana, mga kaigsuonan, klaro gid kaayo nga ang tema gud namo 70 Adventist General Conference, walay korporasyon ang gisulti. Mo na nga uyon na sa akong diba. Kay ang dili niya uyunan katuramang dunay korporasyon. Pero kung imo biyang subayon, ang mga konferensya, ang mga local conference nga sakop jud conference, mao ra po'y nagtudlo biya nga mag-organize og general conference. Katong giingon ni partner nga ni protest ang si Ellen G. White sa ilang nga panahon nga wala na mo tuon ni Ellen G. White pero nga ilisdan do, no? Wala may problema ang negosyo. Ako naman ganing giingnan niya makunik ang negosyo. Sa negosyo, mga fake news ramang gunagan ng mga giingon nga bomba. Nga gipirmahan gyud nila nga sila gyud maoy fake news na mga kaigsuonan. Walay kamatuoran na siya. Kung ka mga business, mga igsuon, pwede na siya. Kaya ang resulta ana mga kaigsunan kay kanira bang korporasyon but pasabot walay makakuha ana nga samaron pastor nga mubiya dili siya kakuha kay korporasyon man siya. Ang mabilin ra gyud diha may magdumala. Kung naa may mga corrupt din dili na ato problema. Mo-intervene ang Ginoo ni ana. Nakita mo gus Ginoo nga ang iglesia daw matagak, daw malunod na. Ora baga kining malunod na siya, ora mapukan na siya pero wala mapukan. Dili unta angay mubiya. Naraguta dinhi. Ano mubiya man ta? Ellen G. White gani wa mubiya. Nanto namatay na lang siya. Unya karon akong partner ni biya. Namsaw ninyo patalinghugan mo ana nga nahimo na mong apostasy kay ni biya naman mo. Wala may mibiya sa iglesia. Asa man yung inyong ipkapulo mo na nga nibiya gyud nganong mulilihay pamantang wa mubiya gyud kay ngano gipun-an naman og na may ikog mga kaigsuonan Seventh-day Adventist Local Conference parehistro nila mo na nga para ni sa tanan mga igsuon na binaminaw diya sa aras-asan, inyo lang huna-hunaon ha. Nga kon kining mga ato nga mga igsuon nga mga local conference, sila pa'y tinuod. Naghimo na sila general conference, kaya ang makahimo na og general conference, ang mga konferensya mga lokal. Pero dili sila makahimo og general conference, tungod kay wala pa sila mo abot gani sa China, wa pa mo abot sa Japan. Di man na pwede mahimo kang general unya nara ka diri sa Bayugan, nara ka diri sa Surigao, nara ka sa Davao. Di na sa pwede mo nang wala sila general, pero sumala sa encyclopedia ang mga konferensya na gitawag mga local conference mo na maghimo og general conference para sa buhat sa Ginoo sa tibuok. Kung nakita nila nga ang general conference doon na negosyo, ilang klaruhon, kung naan na sila yung mga local conference, maghimo sila ilang general conference nga, way negosyo. O na mga kaigsunan, na iklaro mong yun na, dili man labag ang korporasyon, kaya inyo manggong gisandig nga kanang San Miguel Corporation, ang korporasyon sa Binisaya gyud ana adunay daghang nagakayusa. 1 minute. Wala na siya. Salamat. Wala na siya maging nagbutbuot ra.
paghimog konferensya, di na buot mga igsoon. Naagay mga delegates ana ug wala masayop si Linjo at paghimo og general conference uban sa mga konferensya. Dili pud nato dumtan ang general conference kay ang mga nagdumala ang mga leader na ana moy masayop dili ang general conference. Kay organisasyon na siya dili na sa tao. Muna minaut ko masabtan mga kaigsunan nga dili ta angay mo biya, dili ta magreforma. Kay ngano man adunay reformasyon ug ang Dios mo'y mo intervene ana. Kung dunay sakit ang iglesia, patambala na sa Ginoo. Dili kay maghimo tag atong kaugalingon, atong awaton ra pud angalan mga igsoon sa Seventh Adventist. Ang problema lang kay way general. Nga sumala sa Biblia adunay general og conference. Unya kini nga akong amigo nga si partner, walay general mga kaigsunan. Okay, time's up. So, mo to 5 minutes nga barog ni Bro Jerry. O gatong ihatag ang cross-examine no sa 5 minutes sa ato nga negative side. Sumubo lang man ni mga igsuon kaning 5 minutes. So ato lang tagaan og higayon nga makapangutana, tulo ka pangutana. Kay mubo ra man ning 5 minutes. Apil na sa tubag. So tagaan nato si Pastor D, tulo ka pangutana, Pastor. Og, Okay. Go ahead. Okay, pangutana partner. Suggestion partner sa kadjot ha partner ha. Mr. Moderator, may suggestion ko. Sige, bro. Pag human sa iyang before sa iyang 5 minutes, adunay duha ka pangutana ana lang. Mura bag kon ba nga hapit naman na may 1 minute na lang nimo, dunay duha ka pangutana ang atong idugang. Para nga dili kay tulora ka pangutana. Depende na partner kay 5 minutes man na pwede pa na maabot og upat. Oo. Ay depende na sa atong time. Partner, basta mubo lang tubag, mubo ra pong pangutana, pwede Oo, 20. Depende na siya basta kay 5 minutes sa gid ang atong allocation nga time kay makalapas man sa atong balaod pod. O sige. So noted Bro Jerry. So atong ihatag 5 minutes, Pastor D, go ahead. Okay, pangutana partner. Nasayod ka ba partner na kining general conference nga naghimo og negosyo nga mao imong gipasakupan o nagdumala sa imong iglesia? Nasayod ka ba nga kini siya nakapaubos na sa ilang dignidad tungod gani-apil sila og mga negosyo? Wa ko masayod ana partner. Ang akong nasayran nga si Ellen G. White mao'y naghimo anang general conference. Kung naus-us man ang ilang dignidad nila, problema na nila basta kay ang akong gipamatud-an ay general conference. Kay ilang man ang katungod og naus-us ng ilang total ang Ginoo mo intervene man ana partner. Basta di lang giga mo biya unta. Nagkuyog ra unta ta ba? Ang magkaroon pangutana partner. Karon na man gyud nimong gibalik-balik nga kami ni biya sa wala naman estima partner no. Pwede na lang ako iputara pa sa kay wala estima di maglisod ta. Kay di lisod kay wala estima. So ako lang putana partner. Kay wa man ka masayod nga ang general conference ng mga nangulo nagnegosyo na di ay. Unya nganong padayon man ka og suportar diha sa maong general conference nga wala naman dayon na naghimo na ba nagnegosyo ang general conference. Mooyon ra day ka nga negosyohon sa general conference? Tubag. Ikaw mo iniuyon ka ganiya partner nga pwede makunik ang negosyo unya karon imo na pud kunon ang mga general conference nga pwede man di ay na nga makunik. No? Muna nga suportar gyapon partner kay matud pa ni atong 1898 ningon si Ellen G. White, the general conference is the voice of God. Nabagoy the voice of God nga di nato suportahan. Sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Daghan imong pangutana partner. Kini bang general conference partner nga nagdumala sa iglesia nga imong gipamatud-an, nadugta ba ni partner o wala madugta? Tubag. Naay mga panahon nga nadugta ang mga leader pero naagapan ra partner. Kay hantod karon naa may general conference. Kung totally nadugta gyud ang general conference, wala na untay general conference karon. Ya naaman nagpasabot nga naagapan ra gyapon sa Ginoo kay ang Ginoo mo intervene man gyud ana kun kinsay sayop. Namo kay mga
tao partner nga nagdumala nga masayop. Mao na nga gipapawa sa General Conference na napuli nga iya sa Ginoo. Sunod pangutana. Uyo, bot pasabot partner nga doon na di ay dili iya sa Dios nga nagdumala sa General Conference. Stop na tong time. Bro Jerry? Na ay 2 minutes and sige, 10 sige. seconds. Atong ipabalik kang pangutana si Pastor Jay, balik ka. Matod nimo Nawala. pastor, matod nimo partner nga doon ay mga panahon nga nagdumala dili iya sa Dios. Bot pa pasabot nga gitugutan dahil sa Dios nga doon ay magdumala sa General Conference nga dili iya. Tubag. Dili niya tugutan mo bitaw nga iyang gi-intervene nga ang iglesia hapit na mapukan pero wala mapukan. Iyang gipatambalan parang maayo. Kay mao mo gani resulta partner sa iglesia. Ako nagang giingnan ana nga sa katapusan mao na gani siya dagan ang matod nga iglesia sa mukon gyud na daghang pagsulay, daghang mga panuway musulod. Pero dili mawala kay Ginoo man na sa Ginoo man na di man na pwede nga usab-usabo nimo. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Last Pag 3 question, Pastor. Last 3 question. Go ahead. Pag ingon ni Sister White nga ang konferensya general mismo nag-anam na og kadugta, doon na ba sa statement nga kini nag-anam kadugta iyang gibakwi nga dili na dugta? Tubag. Ako naman ang gitubag kaganiha nga sa 1890 nakita niya nga wala na mutuon niya ang mga leader. Moto ningon siya nga dili natingog sa Dios ang General Conference. Pero sa 1898 nailisan na to partner, sila man to ni Kilog, no? Nailisan na to sila. Nahimo na pong the voice of God kay ang tarong mao man ginaang pulong sa Ginoo. Ang dili tarong papahawaon gyud na partner mo na bitaw nga nabalaka kung ihawa ka. Pero sige lang. Mabalik ra gyapon. Ang akong pangutana partner kay miingon man si Sister White nga nag-anam og kadugta ang General Conference, ang pangutana ba? Doon na ba statement Sister White human niya og hatag niya ani nga iya po ning gibakwi nga dili na dayto tinuon na dugta? Naa o wala? Madugta man na partner kay ang mga sasala partner madugta man gyud na kay i-intervene man na sa Ginoo. Na partner. 1898 naman na diri sa kuan partner sa The Last Day Events. Abot mo to ba man ning The Last Day Events partner? Nada ni partner nga nagkabagsak na 146. Nagkaluya na pero natabang ra. Ang Ginoo mo gyud mo intervene na partner. Dili man gud nabot pasabot nga nakita nimong malumos na imo na nung lumsan tabangon imo. Kamugod kay pagkita ninyo nga naay diferensya mo hawa man mo di mo katabang ana. Sunod pangutana. Last question. Last question partner. Ako pangutana akong balikan ba. Pag ingon ni Sister White nga ang konferensya general mismo nag-anam na og kadugta tungod sa sayo pagbati og baruganan. Ang pangutana, iya ba ning gibakwi isip aron nga mawalay bisa kining iyang statement nga nag-anam nagkadugta, iya ba ning gibakwi nga ang iyang statement dili na tot mao kay na nahimo nang na okay karon? Na ba ni sa partner o wala? Na partner kay ningon man sa dinyo nga hapit na mapukan ang church apan natabang ra. Wala gyud mapukan. But pasabot ni anang panahon na partner nga hapit na gyud siya mapukan. But pasabot nga nag-anam gani kadugta wa pa na madugta partner. Matabang pa na siya kung sa kalayo pa matabang pa nagbuo og tubig. Mo na klaro man na dire nga ang iglesia nga hapit na mapukan apan wala gayud kini mapukan. Mo na ako'y katubag partner. Mo na nga dili gyud angay ta nga mohawa kay wa man gyud siya mapukan. Sunod pangutana, last naman dito nga pangutana. Okay, so mao na to. Daghang salamat sa pangutana ug tubag at di nato dugayon maigsuon kay labong init pa no. Atong ihatag ang 5 minutes nga stand ni Pastor D. Go ahead Pastor. Okay, mayong hapon sa tanan og padayon ta mga isuon sa tuang diskusyon ining kahaponon. So, aganiha sa atong pangutana o siya po mga pangutana, iya jung giklaro nga negosyo dayon ang General Conference. Dili ang iglesia mo na negosyo kundi ang General Conference matud pa niya. Unya, dire igsuon sa akong gipangutana karon nga sa pag ingon ni Sister White nga ang konferensya general mismo nag-anam na og kadugta.
doon na ba statement si Ellen G. White nga yan ang gibakwi nga di na to tinuod kay karon na okay na? Ang iyang gibasa, ang iglesia daw natumba. Dili man to General Conference, iglesia man to. Kaya ang iglesia igsuon, nagkumpos man ni sa mga tao. Mga katauhan nga nagpadayon sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. While ang General Conference usa ka unit na maoy nagdumala, maoy naghari-hari diha sa iglesia. Mabitaw ingon Sister White nga it is dangerous for us to adopt a worldly policy. Ngano man kay i-adapt man nila ang worldly business. Unya maingon sa kaganiha nga kuan raman to, fake news raman to. Igsoon niya sa kung kamo to, Financial Trackbook of General Conference. Niya, oh, usa may nakaingon din mga igsoon diri sa page 167. Matupad din mga kaisunan kung unsa nga mga investment ang ilang giapilan. Mo nga ako ni supak yung kay di ko gusto igsuon nga ang iglesia dumalahon pinaagi ni ining maong pagdumala unya mo ambit dito sa mga gitawag og kanaang investment. Matupad diri. The real estate investment of the General Conference. Pila amount? $6.8 million ang ilang gi-invest. Asa nila gi-invest mga ison? Sumala sa General Conference portfolio nga atong gihawiran karon Financial Trackbook. Asa nila gi-invest? Nag-invest sila dito ison, na diri listing sa mga investment nila. Ni atong tanawon ni para dili mahimong fake news kay iya man gipadako nga dili daw fake news. Nag-invest sila dito sa American Telegraph. $12 million. Nag-invest sila dito sa General Electric Company. $16 million. Nya pay daghan maisupit ni daghan na ni mga investment din niya. Napagid sila investment din niya sa fighter plane nga buhatan. Naman diri mabasa isod ang mga investment niya dili man ni sa fake news kay libro man ni. So mo ni mga igsoon nga ako lang balikan wala mi nigawas sa iglesia. Among gipadayon ng iglesia tungod kang iglesia mga igsoon mo'y ahensya sa kaluwasan sumala sa Acts of the Apostles page 9. Ang iglesia mo'y ahensya sa kaluwasan sa mga tao. Wala mag-ingon nga ang General Conference mo'y ahensya sa kaluwasan. Unya, ang nahitabo mga igsoon sa General Conference manggod, matod pa niya nga ang General Conference mga igsoon naulian na daw. Pero matod pa ni Sister Battery, nag-anam na og kadugta. Kanang pulo nag-anam, hinay-hinay na. Anam-anam ba? Para nasunog ang balay. Anam-anam og kaos kalayo. Hantod na og daw. Ngano nag-anaman naman, ingon sa dili pagpadayon. Tungod sa sayop nga pagbati og mga baruganan, ang mga nangulo na mintaha niadtong nailalom silang gahom. Sila matinguhaon sa pagpasunod sa ilang mga gusto sa uban. Sila magadumala o magadaot. Ang sobra nga gahom nga ninggula. Ingon nga daw ang pangatungdanan naghimo sa mga tao nga Dios, nakapahadlo kanako og nagapalisang usa kini katunglo bisan diin og pinaagi sa kay bisan kinsa nga nagabuhat niini. Anawara God, nya ato na dayon igsoon ingnon nga mauna siya. Nya nang hawa mo ay igsoon atong balikan wala may nibiya sa iglesia. Mao na nga ginangutana ko kaganiha kung gibakwi ba ni Sister White, wala gyud siya gibakwi. Nga miingon siya nga okay na karon ang General Conference. Wala, hangtod na lang siya namatay. Ang giingon niya nga okay sa 146 kaniha ang iglesia og mauna kita nga o kita tungod kay nagpadayon ta sa pagtuman sa sugo sa Ginoo kay mauna siya ang katungdanan sa iglesia dili sa General Conference nga maoy magdumala sa iglesia nga nag-anam-anam nagkadugta tungod aning ilang mga pag-invest igsuon og mga negosyo sa nagkanilain nga mga investment fund sa kalibutan nga mga dagkong negosyo didto sa Amerika ug sa nagkanilain mga dapit. So muna sa igsoon ang atong barog o ginaot nga nasabta nato ni timbang-timbangon ta ni kay kaluwasan nato ang nakataya din igsoon. Hinumdumi nga ang kaluwasan naa gibutang sa Dios yang iglesia wala sa General Conference. Okay, daghang salamat. So natapos ang 5 minutes nga barog sa atong negative side. Bro Jerry, og andam na ka. Ana atong andam po ang atong timer 5 minutes. Pangutana. Partner. Partner, pangutana partner.
Nasayod ka ba unsang tuiga gisulti ni Ellen G. White nga ang General Conference nag-anam-anam na og kadugta? Unsang O tuiga partner, na? sumala dire sa maong libro, gisulti niya is ato taon partner ha, para nga dili ta masipyat. Dire sa page 41, niya itong tuig 1895. Natubag ang pangutana partner, balik sa imo. 1895. Yes partner. Sunod pangutana, nasayod ka ba partner nga naglitok si Ellen G. White nadtong 1905 nga ang General Conference a symbol to plan for the prosperity of his work? Nasayod ka na wala? Nasayod partner nga nagplano sila pero unsaon man ang ilang ang akong tubag nasayod partner nga nagplano sila pero wala gyud mo bakwi si Ellen G. White siyang statement din nga ang General Conference nag-anam na og kadugta, wala niya bakwi partner, mo ni akong gipangita. So natubag ang pangutana, balik sa imo partner. Bro Jerry, naputol ka? Balik ko ang pangutana. Stop Balik time. ko ang pangutana. Nasayod ka ba partner nga ni adtong 1909 kay 1895 raman dayto. 1909 sumala sa Testimony Volume 9 page 260 to 161. Nga matud pa ni Ellen G. White General Conference a symbol to plan for the prosperity and advance of his work. Nasayod ganana wala? Nasayod partner nga nagplano sila pero ang problema kay sa ilahang plano nahimo naman noong investment diri nga nag-invest naman sila partner sa ilang presente nila. So muna nga ang plano dito to prosper pero wala magisgot nga plano sa buhat sa Dios kundi sa prosperity sa kalibutanong butang mao ni nga nag-invest sila dinhi og daghan nga mga kwarta dito sa investment fund sa gawas. Okay. So pangutana nganong nilihay man ka, no? Nganong nilihay man ka nga matud pang kanilin White nagkadugta na. Kunya hinuon na naman Ondreo naging Ondre God has invested in his church in the judgment the voice of the General Conference the voice of God. Pangutana, gusto ni sayo. Okay. Ang General Conference partner nga wala magnegosyo mao tingog sa Dios pero ang General Conference nga nagnegosyo partner ingon Sister White dili na pud tingog sa Dios. Sulod sa mabasa. Sunod pangutana. Partner. Partner. Klaro kay dinhi nga the voice of General Conference the voice of God. Nya mo ni gingon dre the prosperity of advancement of his work. Kung tinuod pa nga nadugta na nganong nahimo naman 1909 nga na voice of God no may noon. Tubag. Okay. Nahimo siyang voice of God partner tungod kay ang mao nga iglesia ang ilang plano partner mo ang pagpalambo. Pero ang nahitabo karon partner dili na gyud pagpalambo sa buhat tungod kay negosyo naman ang gipalambo. So niadtong tuiga na. Niadtong tuiga na partner, ilahang gihimo na. Kunya mo nang ingon mo Sister White sa iyang libro nga The Voice of the Conference is past. Nanilabay na po daw. So muna nga wala statement nga iyang gibakwi partner. Muna atong gipangita wala statement nga gibakwi. Dili ba niingon man siya nga 1909? 1895 itong imo. 1909, the General Conference, the voice of God, a symbol to plan for the prosperity and advancement of his work. Uyon man ka ani partner. Nya, asa naman to imong giingon nga nadugta na. Nga naam lagi, nakabakod ba lagi? Okay. Ang pagkadugta partner nga giingon ni Sister White tungod sa sayop nga prinsipyo o baruganan. Mao gitawag na dugta. Pero sa ilang pagpalagan sa ilang buhat nga pagplano sa gitawag og mga negosyo, ani prosper gid sila kay perti naman daghanang negosyo ilang giapilan. Pero sa prinsipyo nadugta sumala sa sulat ni Sister White. Sunod pangutana. Last three question, Bro Jerry, go ahead. Sunod nga pangutana. Ningon si Ellen G. White niadto 1909 sumala sa Testimony Volume 9 nga General Conference the Voice of God. Nining 1909 kung diha pa ka ani partner unsay mong ikasulti the voice of God gihapon ni o dili na? Ug diha ko ana partner uban mi ni Ellen G. White ngano man Voice of God kay gihapon. naaman ko diha.
Pero sa atong pagpadayon lagi karon, di na mahimong voice of God tungod kay nag-invest na sila sa mga negosyo nya atong gibasa ganiya sa manuscript release nga nahimo ng businessmen og merchandises matupad dinhi ang relihiyon dili kay usa lamang ka emosyon na pagbati kini usa ka dili usa ka prinsipyo nga adunay kalabutan sa inadlo nga patulumanon mga buluhaton wala kita laing taglon walay negosyo nga dalambigit nya kay nagnegosyo man partner sumo nang dili gyud mahimong mauyonan partner. Next question. Pangutana, partner. Ikaduhang pangutana sa tulo ka pangutana. Ang pangutana maone. 1895 niingon ka na dugta na. Pagka 1909 na the Voice of God ang General Conference. Unya antima nako Seventh-day Adventist General Conference. O yun ka partner nga nulutaw antima kay wa man ako butangig korporasyon. O yun ka o dili? Dili jud ko mo yun partner tungod kay ang pagdumala nila namintaha sa nailalom sa ilang gahom. Tungod kay unsa ilang mauyunan ilang ipatulon dito sa mga kasimbahanan. Samantalang iglesia doon na sila kaugalingon nila nga mga opisyales ug doon na sila gahom nga ingay nilang exercise. So dili jud ko mo yun partner nga nilutaw ang imong tema tungod kay ang imong gipamatudan nga tema nga General Conference nga mo'y magdumala sa iglesia samantalang ang nasulat sa manual sa iglesia ang tigulang sa iglesia may magdumala sa iglesia. Sunod pangutana, last pangutana. Nganong di man ka mo uyon partner nga si Ellen Juet ni uyon man ingon man nga the General Conference is the voice of God. Unya ikaw dili ka mo uyon ang pangutana asa may nagtug-as tinuod si Ellen G. White nga the voice of God ang General Conference o ikaw nga ni supat tubag. Okay. Dili ko mo uyon partner tungod kay nababasa man pud nato. O lagi dili ko mo uyon lagi. Oh. Tungod kay ang giingon din ni partner nga ang tingog sa matupad din the voice of the General Conference has been represented as an authority to be heeded as the voice of the Holy Spirit, but when members of the General Conference become entangled in business affairs and financial perplexities, the sacred elevated character of their work is to great degree lost. The temple of God becomes a place of merchandises and ministers of God's house as commercial businessmen. So di ko muuyon tungod kay sa atong kapanahonan karon nahimo na daing commercial businessmen og magprueba kay naidaghang mga investment fund nila nga ilang gihimo sa gawa sa nasod o gikan ni sa atong mga ikapulo sumala din sa mga libro. Okay, time. Last na to bro Jerry. So human na ang ato nga cross-examination mga igsoon ug sa di pa nato ihatag ang ilahang panapos no. Conclusion 5 minutes. Normally ang kuan gid aning basta affirmative mo ginay maulahi og conclusion. So okay ra ba nimo Pastor Day? Okay, Ikaw mo unas 5 minutes pero di pa na ihatag nimo ang 5 minutes. Ako saning awhagon natong isa ka moderator wala may tingog-tingog basig naasad ni si ikadugang mubo lang. Brad Dan, apa ba ka diha? Kay murag nawala naman to siya. Og wala si Brad Dan ato na lang Hello bro. Oh bro. Hello, bro. Panapos na bro. Tingog sad gamay diha. Sorry jud kayo bro kay may problema. Wala jud ko bro, dili gid ko makamoderate. Moderate bro. Thank you gud sa pagsabot ako. Now ang Okay ako lang kanang di aman ta diri mga kaubanan or kung okay ba kining atong duha ka managdebate karon kung mudawat ba sila mga pangutana huban sa tuang debate after sa conclusion ba? Pwede. Ba daw? Sa ako din partner. Bro, duha magutang moderator. Lagi sa ako din partner dili ko makakiter kay nay nagsunod sa ako nga program yan mungod ko sa studio karon. So nay nagsunod nga program partner siguro sa sunod lang hingayon na siya nga kanang mataas-taas tag oras buntag sila ta magsugod para nga kung naa pa manggaling ana lang siguro partner kay sa karon nay man nagsunod ako nga programa gud. Okay. So mao to Bradan. So ikaw og naka ikadugang asa di pa nato ihatag 5 minutes sa conclusion ni Pastor Day. Sige continue na ta partner kay wala ako ang panay ka copy gani mo. Sige. So Pastor Day katapusan nga imong isulti karon sa atong mga tigpaminaw 5 minutes conclusion go ahead. Okay.
Mayong hapon sa tanan ug dalagot ang Dios nga nahuman ang atuang lantugi nga hapsay linaw ug kami ni partner laig wala gid mi ani personal kay magkita mi ani ginagsanay mi ani mga tungod sa kasuod, no? Unya ang atong stand mga igsoon ngano nga nagpadayon kita nga wala na mo pasakop sa General Conference tungod kay madto pa ni Sister White sa Manuscript Release Volume 9 page 179, the General Conference leadership were pursuing a similar course similar to that of Roman Catholic Church. So ang ila daing leadership ilang gi-pattern og adunay sulusama sa Roman Catholic Church. So dili man gyud naangayan nga ang iglesia igsoon o kita nga mga katawhan mulang bigit sa Roman Catholic Church. Sister White ang asulti, Manuscript Release, Volume 9, page 179, na nagisgot siya may tungod sa maong mga statement. Unya ikaduha mga kaigsunan, atong lantawon nga ang giingon din sa diri sa maong libro lagi. Mga magirato uyon ang iyang mga pamatuod mga igsoon tungod kay klaro kay sa libro ang ilahang ang makalilisang mga igsoon kay kining maong investment mga kaigsunan gikan ni sa atong mga ikapulo nga niabot sa General Conference. Dili ni sa fake news igsoon kanay libro. No? Kana ilang gipalakaw nga fake news na tinuod now, na libro akong gihawiran. Ang unsa mga investment mga igsoon, mato pa din atong basahon mga igsoon, ipadako ra palihog. Para to makita gyud, no? Ato lang taon mga igsoon kay gagmay litra dire nya, naman sa ni dire naka PowerPoint. So atong tan-aw ning dako gyud igsoon. Kay gamay ra kong oras. Buto na ko ipahibalo sa inyo nga diha na padulong ang atong mga support. Muna nga dili maayo nga atong padayonon. Mato pa din mga igsoon, publish kini siya sa General Conference Investment Portfolio, muna akong gahawiran track book, Group of Investment with the General Conference. Unsa man ang investment mga igsoon? Matod pa din atong basahon. The problem concerns hug amounts of money being invested in stocks and bonds of companies whose products of service are in direct conflict with what the Adventist members believe. Some of these products include jewelry, coffee, tea, other caffeine beverage, missiles, military fighter planes, as well as stock in the largest producer of fresh pork in the country. Supak na sa tuwa igsoon, muna nga dili gyud maayo nga magsunod-sunod ta sa General Conference nga diin ang mao di ay nga mga investment igsoon. Unya atong padayon di sa nagikan. This fund amount of $550 million set aside for the investment. This fund came from the avenues of the tithes. So kana nga pundo igsoon gikan sa ikapulo. Gi-invest ngadto sa buhatan of jewelry, coffee, tea, other caffeine beverage, missiles, military fighter planes, as well as the largest producer of fresh pork in the country. Di beta mga ogbaboy, nga nag-invest na dito igsoon og $550 million ang gi-invest. Sumusugop ba day ka igsoon nga naghatag kag kapulo dito sa conference kay ilalom lagi ka unya paghiman-himan gi-invest na dai niining mao mga negosyo. So muna mga igsoon nga dili maayo nga magpakabuta at bungol ta niining maong kamatuoran. Kinahanglan magmatata. Tungod kay mato pa sa Biblia sa Roma 11:13 o 13:11 nga dool na ang atong kaluwasan. Magmata na karon kamo gikan sa pagkatulog, di na ta magtulog-tulog igsoon nga mingo ta nga asag dahil lang gud na diha ug unsaon na nila dinha basta kay importante nga nasakop ko diha. Unya unsa man karon nga pagkasakop mga igsoon nga nakita naman dinha nga nag-invest diha. Muna akong gisupak ang tema nga nagisgot og General Conference nga may modumala kay dili ko gusto nga ang gitawag igsoon og ang gitawag og kanaang simbahan dumalahon sa General Conference nga nagnegosyo unya ang negosyo ang giapilan mayo unta og atong kaugalingong negosyo ang atong giput up. Nag-invest dito igsoon unya gikan pa gyud sa tithes. So grabe kadako igsoon nga gitawag og pasipala dispalko nya nang mao nga mga butang. Unya kun imong tan-awon mga igsoon matud pa ni Sister White ug dinhi maong libro mga kaigsunan ato lang taon ning giingon ni Sister White dinhi. Akong balik-balikan nga atong gipahayag igsoon nga wala ta mogawa sa iglesia. Gipadayon nato ang iglesia ug kini iglesia igsoon mao ni siya giingon ni Sister White nga usay mapukan apan nagpadayon bisan pa kun kini
gitawag og atakihon pag-ayo magpadayon kini mong iglesia mga igsoon tungod kay mibarog kini pinaagis gahom si Ginoo dili pinaagis pagdumala sa General Conference tungod kay naghimo dahil sila mga investment fund nga wala ta mahibalo mga igsoon nga tuwa day padulong ang atoa nga gitawag og paninapi. Unya ang tinuod nila nga rehistro mga igsoon sa di pa ko mo tapos sa SD Encyclopedia Volume 10 page 433 mato pa din niya 1966 edition the General Conference mato pa din of Seventh-day Adventist General Conference Corporation of Seventh-day Adventist. It is a business, not as a church. Dili siya pang iglesia. Unya mo dumalag iglesia nga dili man pang iglesia. So dako kaya igso mato ba dira atong mabasa? Time na pastor, time na. Okay, salamat iso. Morto kong pahayag. Salamat kay partner sa panahon o nasayad ka partner sa tuwang pagkasuod o sa tuwang panagbayluhanay ang Dios magapanalangin. Okay, daghang salamat no. Mao to ang katapusan nga konklusyon sa atong negative side. Pasensya namin nakamute day ko, wala na dunggan. So atong ihatag mga igsoon ang konklusyon sa atong affirmative 5 minutes. Bro Jerry, go ahead. Okay, salamat kayo partner. Salamat kayong imong napahungaw ang imong gibati. Ako lang kaloyan mga kaigsuonan, mga kapaglaom. Kining ato nga mga igsuon nga nag-agad ragod sa ilang unsay ilang ipang sulti. Mo na nga klaro kaayo ang dokumento ni partner 1890. Ang dokumento namo 1905 to 1913 nga naingon authority testimony volume 9 church testimony testimony volume 9 page 200. God has ordained the General Conference shall have authority until the end of time. Klaro mong gini kayo. Mo bitaw si Linjo at wa mo biya. Ang diferensya lang na partner kay nibiya lang mo. Maya wala man mo biya sa iglesia. Di mo na pwede nga di mo biya. Naglain na bitaw mo kining sa sick kay nibiya mo. Kay wa mo biya, wala mo mag nagpa-kuan kining nagpa-restro. Nibiya gyud kay nagpa-restro naman, di ba? O kanang ilang giingon nga negosyo mga igsoon dibatihonon pa na. May pirma ba din nga ang General Conference mo nag-kining nag-invest o ang membro lang sa General Conference. Klarohon yun na nato og naa ba nay PPH ng imong libro nga gidawat na og Adventista og wala may posibilidad muguho ang fake news mga piki nga mga dokumento. Ngano man kung atong suhiton mga kaigsuonan, kung atong susihon, ang ilang mga document nga nagadugta, 1890, 1898, o 1890, 1895. Pero si Ellen G. White nagsulti sa 1905 to 1993, the General Conference shall have authority until the end of times. Ang local conference wa pay end of the world nihawa na naklaro na kaayo mga kaigsuunan kay nihawa na sila dili na ato. Si Ellen G. White wala gayod mo hawa. Mo na kamong naminaw karon sa asa pwede mong mubalik. Ngano man kay authority sa General Conference mga kaigsuunan kanang mga gipasiugda nila nga mga negosyo daw kanang uban sa bomba uban pa din ha. Debatihonon ba na, klarohon pa na nato. Kung naa sa libro kinsay author, kay basin og reform ra po'y author na. Mo na nga, o kinsay ga-invest, ang General Conference bagay nagpirma, nga gi-invest nila ang kwarta nga ikapulo, dili man maayo nga kini ba magtumo-tumo ta mga igsuon. 2 minutes. O nga ikapulo mo gigamit nila, sure ka, nga ikapulo gyud. Dili man na, bisag ako putangga, presidente ko sa 70 Adventist, nag-invest ko. But ba nimo ipasabot nga ang akong gitrabahoan may nag-invest? Pasing personal lang to nila. Una, debatihonon pa na, dili na siya madala. Dili na madala nga himuon nimong dokument nga mubiya ka kay tungod ni ana.
Karon unsay nahitabo sa inyo karon, partner? Ngay lang ko nimo na dispensa. Ako magtugaan lang ko sa tinuod. Natulo na mo karon. Ngano man wala mo magkapareho kay nakita nila nga naay diferensya ni hawa sila. Karon nakita po pikas nga diferensya ni hawa po. Ang pangutana asa naman ang tinuod nga iglesia na nga nagkagamay na mahinuon mo nga unta kung tinuod pa ta nga kung tinuod pa gyud nga kita o ang local conference mo tinuod nagbaton nag general conference kay ang klaro pagkasulti ang giingon ni Ellen G. White nga basta na mga local conference magbaton jud general conference nganong wa mo magbaton nagpasabot dili gyud mao ang gipasabot ni Ellen G. White wala nga di pa man ulahi ang tanan mga igsuon welcome mo sa ato nga Seventh Adventist pagbalik mga kaigsunan no di lang ta magtanaw ana kay si Ellen G. White wa biya mo hawa namatay na lang siya diya ra gyud siya di po tumaluwas ug mao magaling mo na nga giklaro na lang nga gi-emphasize ni Ellen G. White nga the authority of the General Conference na naman ay authority noon until the end of time. Naunsa na? Klaro kayo. Mo na nga inumdumi partner, amigo kita. Ako pahimangno lang nimo ni nga napay panahon partner. No napogi panahon. Kun diya ra kasigtan naw ana nga mga document wala kay mahimo diya. Ang imo mao lang ang pagkuha sa mga sayop sa gihimo sa mga tao nga dugay rang nadugta. Wala na to. Naibag-o karon nagingon din nga authority hantod sa pagbalik sa Ginoo. General Conference. Wala ta din nata magtanaw nang nag-invest ba sila ana kay tukiunon pa na. Napagsalig anang libro. Time na bro Jerry, 5 minutes. Libro. Kay ang libro may posibilidad pa nga masayop kay ngano man walay sakto nga detalye nga pirma. Salamat brother. Salamat moderator. Bradan, natapos na. Ako na ihatag kanimo ang kuan pagpatapos. Mic test. Okay ra? Okay ang signal bro? Okay ra? Okay ra, sige. Panapos na ta. Okay, mga kigalaw, mga kaigsuunan, nagpasalamat ko sa ako ang kauban nga moderator nga iyahan na lang yung ako partanan, no? Labi ng sa ako ang part pero salamat kita sa Ginoo sa kahapsay ug kanindot sa maong diskusyon, no? Kamong mga naminaw din ay timbang-timbangan ninyo ay mog batsyag ug kalagot bisan kinsa sa atong mga debatidor kay amiguhay kayo ni sila partner pagani ilang tawganay nya kita na naglagot na tan naminaw sa ilahang mga gipagsulti. So natural ra kana sa maong diskusyon mga kaigalaan og panag baylo sa mga ideya ug mga argumento apan ang ato ang gugma sa matag usa dapat dili kini mabuhinan kundi magpabilin kini nga malig-on hangtod gid sa pagbalik sa atong Ginoo. Og sa karon natapos na ang ato ang debate ug diskusyon sa maong topiko. Ang pamatud-an nga General Conference of Seventh-day Adventist mao ang magdumala sa iglesia. Kini gipamatud-an ni Brother Jerry Laig, usa ka miyembro sa Seventh-day Adventist under sa General Conference, President sa 3A Media Ministry o ginigar kini ni Pastor Dario Losinyara sa usab ka pastor and evangelist sa Seventh-day Adventist Church Local Conference Incorporated. So wala na ako silang gisuta kaganiha o pwede pa ba makadawat sila mga pangutana bisan tagtulo ra sa usa kay ako murag ganahan kun ta ko makapangutana ba pero since na wala na sila tinion pa so aton lang kining tapuson pinagi sa pag ampo atong ganiha ang nag-close ang nag-open sa pagpangamuyo o mga affirmative side so atong i-request ang negative side sa pagtakop sa pag-ampo. So akong dapito ng katilingban sa pagdukos sa mga ulo o mag-ampo ta. Langit man ug balaan gamhanan nga amahan namo. Thank you so much Lord sa imong pagkamaayo nga nagpataliwala sa ang imong presensya sa among panaghisgot karon. Tugot amahan nga matagpulo nga nanggula sa mga among mga baba makapahimuot kanimo o makahatag kinig mensahe nga tos matag-usa nagapaminaw. I-bless ang matag-usa affirmative side, negative side, o tanan nga naga-view usab among mga moderator. I-bless Lord sa kanunay nga sa matag panahon nga adunay mga ingon ini magpatigbaboy gid ang gugma pinagi sa imuhang presensya sa balang espiritu. Kuno na may mga kasing-kasing na samaran, tugot Lord ikaw mag-aayo aron nga among mga pangunahuna mag-focus sa pagpadayon sa imong buluhaton samtang dili pa kamo balik ug kun ikaw mo balik na kaming tanan tapos unya mo dawat sa reward sa among paghago sa pagbuhat sa imong buluhaton. Salamat Ama sa imong pagkamaayo
salamat sa imong mga presensya nga kanunay nagapataliwala kanamo. Sa ilwa kami sa among mga sala, ang tanan among gituuhang pagadawaton sa ngalan ug gahom ni Kristo among Ginoo manluluwas. Amen. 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 So, mo to Thank you, pagtapos partner. sa Partner, Thank you kayo. thank you po partner. Salamat kay partner sa live, panahon. live pa ta? Live pa ta? Ay pa ba ta? katagam sa piyaya, partner. Ah, okay partner, may problema. Ato pag-discuss karo pura ni pagpa-uswag lang sa atong mga nahibaluan. Tanaw, partner. Nagpakita na ko. Sige partner, ako sang in-live daw ko partner kay para ang magsunod baka kuan pod niya mag video call ta. Sige.